Okay, from the Seventh-day Adventist Church, Defensor Adventista, miyembro sa official sa 3A Media. Siya ang pagtutingkay sa kamaturan, Brother Jerry Laig, for 10 minutes. Okay, thank you very much. So good the parts? Yes, go ahead, bro. Okay. Atong pasalamatan mga kapaglaom, mga kaigsunan, ang gihatag nga higayon alang kanato alang sa pag-utingkay sa kamatuoran. O gato na balaan nga ang tema mga igala nga ang Seventh-day Adventist mo ang matuod nga Katoliko tungod kay kini mulukop sa tibuok kalibutan kay ang mensahe sumalas Mateo 24:14 malukop na ni sa tibuok kalibutan. O siguro nang uban naglibog sila nga nganong nahimong Katoliko, dili kay nahimong Katoliko ang naghatag ini nga Katoliko mao ang Dios kay Dios Katoliko mga kaigsunan. O kay siya ang tagiya sa universo. Pero duha ka klaseng Katoliko, kahayag ug kangit-ngit. Mao na nga matud pa dire sa history sa The New Encyclopedia Britannica. Ayon din nga in the modern world, not only the Roman Catholic Church but also the Eastern Orthodox Church, the Anglican Church, and variety the national churches and minor sects claim to be Catholic. Do not necessarily the only true Catholic Church. Major Protestant churches also claim to be a part of a Catholic Universal Christian Church. That's the meaning of the term Catholic, and the claim of the Catholicity is conditioned by the theory of the nature and constitution of the church that is accepted. Mato pa dire mga kabaglaw, mga kaigsunan, dawaton mga kaigsunan, no? Ngano man, kay ang pulong Katolik gikan sa pulong universal, si bisan kinsa ang muklim niya na kung siya ang iyang mensahe malukop na sa kalibutan. Muna gingon sa buhat 9:31 nga malukopon mga kabaglaom, mga kaigsunan. Karon kay ang Dios, duha man ka klase no, na ang Dios og maong kahayag og ang Yawa mga kaigsunan. Sumalas Benedict 12:9 maglilimbong sa tibuok kalibutan. Katoliko gyapon ang Yawa. Muna nga ang Katolik sa sumas Biblia duha ka klase, kahayag o kangit-ngit. Karon kung magisgot ta og kahayag, matud pa sa Efeso 5:8. Matud pa din nga, you are the child of light. O sa kuno mga igsoon, kita ang anak sa kahayag. Karon kay anak mas kahayag, unsa may meaning sa kahayag? Efeso 5:9. Adre sa English mga kaigsunan. Atong taga-agpagtagad, taga-andong pagtagad ni mga igala para makuha na to ang mga detalye. 8:9. For the fruit of the Spirit is in all goodness, righteousness, and the truth. Sa 8, for ye were sometimes darkness. Sa una kaniadto kangit-ngit kamo. Sa pa Katolik nga kangit-ngit. But now are ye light of the Lord. O karon kahayag na kamo. Walk as children of light. O sa man ang anak sa kahayag. For the fruit of the Spirit, 9, is all
is in all goodness, maayo, righteousness and truth. Kining goodness, pagka maayo mga kaigsunan, naana siya sa balaod, naana siya sa kabubuton sa Ginoo. Ang pagkamatarong sumala sa Roma 2:13, nga dili ang nagpakalinghog sa kasuguan mo'y matar, kundili ang nagatuman. Muna dia ang righteousness. Ang truth mga kaigsunan, kamaturan, Salmo 119 sa 119:142, nga ang imong kasuguan mao ang imong kamatuoran. Sa ito pa, klaro na kayo, kung magisgot nga tinuod mga igsoon, gisulti po na sa referensya sa Adventist Review, March 5, 1981, page 3, no, sa atong referensya. Ang usa sa presidente sa tibuok Adventist sa tibuok kalibutan, what did President Neil C. Wilson say in 1981 when happened? There is another universal and truly Catholic organization, the Seventh-day Adventist Church. Adventist Review, 5 minutes. March 5, 1981, page 3. Wala ko magtumutumo, kundili na ako'y gibasa nga mga referensya o na ako'y gibasa nga standard reference nga way gilabanan, mao ang encyclopedia. The New Encyclopedia Britannica, mao ni siya mga kaigsunan. O niya, matod pa din nga Christian pwede maka-claim sa universal kun Catholic, kayang atong uban nga mga iglesia nag-claim manggihapon sila nga sa pulo nga Catholic. Muna nga giklaro nato sa pagayo, ni ata pabor sa kahayag nga Catholic. Kaya ang Catholic sumala sa Isaias 40:22, ang Diyos mo'y naghimo sa tibuok nga kalibutan, malingin nga kalibutan. Karon malingin nga kalibutan. Karon Brad Jerry, nabutang man din na nga 7th day. Yes, kay ang naghimo sa kalibutan, sa universal, ang Diyos o ang Diyos kapag laom, ang iyang gibantayan ikapitong adlaw. Wa sa magbantay lain mga kabaglaom. Sumala sa ato nga mabasa. Mato padre, for the speak in the certain place of the 7th day of this wise, and God did rest the 7th day from all his works. Sa Diyos ni. Ato pa, kung gusto tang musunod kaniya, na sa Diyos. For he that is entered into the rest, he also hath ceased from his own works, as God did from his. Ano pa, musunod kita, unsay paghunong sa atong mga buhat, o kita magasunod sa pagpahulay diya sa Diyos. Ato ang ato gisunod mga igsoon, ang tagiya sa naghimo sa Katoliko, no? Sa universal. Mao na nga matawag nato the truly Catholic organization ay the Seventh-day Adventist. Kung mahimo na siya nga gitawag tinuod mga gigsunan nga organization, the universal, the truly Catholic, yes, matinuod na siya kay ngano man ang mensahe ilukop sa tibuok kalibutan kon tibuok kanasuran. Sumala sa Lucas 24:46-47. Wala diya nga ang mensahe ilukop sa tibuok gikan sa Jerusalem. Muna nga pwede ta magka-claim kung tinuod nga nalukop. 2 minutes. Okay. Thank you. Kung tinuod na lukop, dili na siya angay supakon mga kaigsunan. Kaya ang atong argumento karon,
mao man nga tinuod ba nga ang Seventh-day Adventist nakalukop o universal na the truly Catholic organization, no? The truly Catholic organization. Doon na tayo nabasa mga kaigsunan, gibase na to sa Biblia o referensya nga pwede di ay mga gapaglao mga kaigsunan nga ato nga iglesia mahimo kini way makapugong makalukop kini sa tibuok universo. Way problema ang imong iglesia ug mulukop pod, tawag gyapon na nato nga Katolik, pero atong pamatudan nga dili na siya sa kangit-ngit kundi nasubay gyud ka sa kahayag nga mao ang Dios mga kaigsunan. Kami nagasubay man kay ang Dios nagpahulay mas kapito kay naa man na sa atong tema Seventh Day. Wala ta maglabag sa atong tema kay na ay Seventh Day Adventist ako kami na, no? Kami nang nagpaabot sa Ginoo. Pero kanang Seventh Day mo na among gibantayan mga kaigsunan. Mo na klaro kayo nga akong gipamatud-an. Mahinaot ko nga ang pangutana dili matibagbag sa akong gipamatud-an. Kaya ako may afirmatibo, kung unsay akong gipamatud-an, sundan niya mga kaigsunan, ay maghimo taglaing buho. Kay naaman na sa itong mga rules no, nga dili ta mulabag o dili ta mugawas sa itong tema. Naagita sa atong tema. Doon na ako'y gibasa mga kaigsunan nga the truly Catholic organization, the Seventh-day Adventist Church. According to Adventist Review, March 5, 1981, page 3. O sa kini ka basahon mga kaigsunan. Matawag ni sa standard reference kay gidawat ni sa mga Adventista. Kung dili dawaton suban, wala tayong problema. Kaya para sa ako, standard ni, o napunta yung encyclopedia. Okay, time? Okay, og bitingog na ang atong mahiwagang orasan, mga kahigilaan. So, naamga sa itong mga rules, nga dili tamulabag o dili tamugawa sa atong tiba. Naagita sa aton. Apil-apil na po ang akong mahiwagang monitor. Okay, so asa namang mute ni. Okay, so Brother RJ, relax lang saka o ginom kag tubig diha Brother Jerry Laig. Mubasa una kitag mga komento no, mga reaksyon sa atong mga nagtan-aw karon matod pa ni Alvin Sanchez. Alvin, kumbati ikaw Jerry Laig, ang Dios nagpanalangin kanimo og mahimong magmadaugon ka sa gubat sa pagtuo sa kamatuoran, matod pa ni Alvin Sanchez. Go Sir RG Sino, God bless, watching from Osami City, gikan kang Buni Bunox. Go Jerry Laig, padayon sa pagdepensa sa kamatuoran, matod pa ni Jerlin. Panikad nako, matod pa ni Jennifer Pagunsan diha sa Saudi no. Tumba na po ni si Jerry. Sisyo kayo na imong kontra. Tumba na po na Jerry, baliktad yan. Tumba na po na Jerry, sisyo kayo na imong kontra. Matod pa ni Yasha Kisel. So nagkaedad na kita ni, hindi naman nakaklaro. Ngano ang Katoliko, ngano nga nagkatoliko naman si Jerry Laig. Pabunyag sa Katoliko aron na hingpit na jud ka nga Katoliko, matod pa na Crisanto Pamot. Okay. Good afternoon sa lahat. God bless both and malinawan at naunawaan ninyo ang bawat salita na inyong binitawan. Bibitawan. Okay. Asa da yan sister oy. Saan At sana bumalik kayo sa simbahang Katolika Romana. Sinet Modesto, daghang salamat sa imong sa imong komento. Maayong hapon brothers diri sa Ibo, Lapu-Lapu City, Junjun Laureto, daghang kayong salamat. Sumubasa ta sa ilalom. Tagbaw jud ni sila og panubag aron ka moingon na pud ni nga bugos. Okay, sige. Wala kastan. Okay.
Okay, mubasa taguban, murag strategy ni Bro Laig wa kaya gitindog para bungkagon para bungkagon basig sa second stand atong tan-awon. Okay, nanay nagatang Sir RJ. Amen, praise the Lord. Matod pa ni Josh Makiling Birha, shout out kang Stalwart. Dili man na standard ang Adventist. Okay, so matod pa ni Stalwart, no? Ajab tras wa pa kabarog, brother, nato isday nganong isday sila, claim pa lang. Okay, ajab tras. So mo proceed ta karon sa atong pagpangutana. Brother Sir RJ Sino from LCA International. Ready na ka mangutana igsoon? Yes, bro, ready na kayo. Okay, andam naman ka Sir RJ Sino, paminawon ta from Lay Catholic Apologist International. Sir RJ Sino sa iyang pagpangutana. Ngayong hapon, Pastor. Ngayong hapon, Pastor. Ay, dili ko, Pastor Brad. Dili ko, Pastor. Dili, Pastor. Basig makayot ko ba? Dili ko, Pastor. Ngayong hapon. Ordinaryong membro lang ko, Brad RJ, no? Dili ko, Pastor, kay basin, no? Imo na kong ordinahan ba? Sige lang, Okay. Bradley, tawag sa ako. Bro RJ, Brad lang. Kailan lang, Pastor. Okay, unang pangutana. Pang tuuran na imuhang gi-prove karon pag imong taga-matuuran kinahanglan bang pribahan o dili na? Balika. Inay kusgay mong tingog. Hindi mo maklaro. Actually, kusog na akong tingog eh. Ang akong unang pangutana, ang kamatuuran ba pribahan ba o dili na? Bro, Pards. Yes bro. Di ko klaro siyang tingog. Yun. Okay. Dili man sa inyo, no? Klaro ang pangutana kay aton tubago na di man ako maklaro sana to pag tubaga na. Okay. Sige. Ipalit ko grade mo lang. Paki ano na lang. Inay ang RJ. tingog. Naka-time post na. Ako pangutana, ang kamatuuran Sige, ba bro. kinahanglan ba pribahan o dili na pribahan? Kamatuuran na gud. Kinalang pribahan kay namay di mo tuo. Pribahan yun na siya. Salamat kayo. Namay 1 minute na ko. Ang kamaturan, pribahan na siya kay na di mo tuo. Pero ako lang mo basa, di na ko mo priba. Kay tuo naman ko niya ikaw kay di man ka mo tuo. Muna ang akong pribahan nga ang kamaturan, mao ni ang kamaturan ang gisulti na akini sa kabubuton sa Ginoo, sa balaod sa Ginoo ang kamaturan. Muna nga ang nagtukod sa kamaturan mao ang universo, mo nagbuhat sa universo. Muna akong pamahayag. Sunod pang tana. So, ang mga pasabot, matuuran na niya kung ang igunitan karon na sumala pa na mag-iprebahan, nagadepende sa mga wala magtuaron ka mo preba. Ano? Papalihan lang ko pa Sige, break ko ba? Maglusod taog tubagan ang di na to maklaro. Ang point na ko mao ni simple lang kaayo eh. Ingoni mo ang kamaturan kinahanglan sang prebahan alang ni adtong mga dili mo tuo. So buot ipasabot adat ang kamatuuran nga imong gigunitan karon alang ni adtong mga dili mo tuo kay mo preba pa man ka. Okay, salamat. Yes, mag-pray ba gina kay ang sao man nato pagpalutaw sa kamaturan kun dili nato i-pray ba nga tos tao nga dili mo tuo. Una nga, pahan yun siya. Pero ako lang. Yes, objection. Isa pa. Yan na pa yung 1 minute. Okay. Na pa yung 1 minute. Kadali lang bro. Kaya na yung objection. Yes, bro. Sir RJ. Ako ang gi-establish ang term nga gigamit sa atong tema pag-ingon yang pamatud-an. Ang tinuod, bisan pa og motuo kag dili, magpabili ng tinuod. So di na kinahanglan pa rin mong pribahan, kitinuod na gud. Counter objection, Mr. Moderator. Yes, go ahead bro.
Oh, okay. Matod pa kuno dili kuno angay pruibahan kay kamatuoran na god. Karon kay makidebate mapud siya. Di, kung tinuod mo ta ka makidebate. Ato pa, nagtuok ang di tinuod mo ng pruibahan ato. Oh, wala klaro diya. Okay, moderator's time. Sunod pa na. Moderator's time. Kadali, moderator's time. Napakay nabilin nga oras, brother Jerry Laig, no? Napakay 45 seconds. Bro, Sir RJ, palihog ko balik sa imong pangutana, bro, kay para atong ipadayon og tubag ang iyang kuan kinagtubagon siya, bro. Sir, ano ba? Ano yan ako ang tawag anang punto eh. Simple lang ako ang punto. Pag ang kamatuuran, magpabilin yun ng kamatuuran regardless kung moto o kag sa dili. Kung pruibahan kanino ang usa ka butang, nagpasabot nga di na kamatuuran, nag-establish pa ka sa kamatuuran. So ang akong question, simple lang ganina nga, tawag ka ng gilikoy-likoy ni Pastor Ogtubag eh. Kining gitawag o kamatuuran nga imuhang gisulti pruibahan, pali o dili na? Okay. Bro, Jerry? Tubag. Sige. Para nako sa ako di mapruibahan kay mutuo man ko. Pero kay naa may kaatbang nako mo nang akong gipruibahan. Nga kining kamaturan na as Biblia ang naghimo nini mao ang naghimo sa universo. Mo na akong topiko. Mo na nga kung magbalik-balik ka diya, wala tay mahimo diya. Next question. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana. Ay na sig balik-balik diya. Di, balik-balik kung yun ako nanimo kay diya umang ka-effect. Sunod pangutana. Balik-balik. O maganin, tubag bagay ko na naipit mo. Simbahan Katoliko sumala sa kinakisa nagtukod. Ano no? Hinaya sa na imong tingog oy. Kusgi na. Nakusog na akong tingog. Kining gitawag og simbahan Katoliko sa sumala sa puntir na kinsa nagtukod. Ang Diyos mo gigat ano man na ang Diyos mo gani nagtukod. The Truly Catholic Organization, the Seventh-day Adventist Church. Ang Diyos gud ana kay siya may magtutukod pero wa ta magdebate diya nga tukuron ang ato pribahan nga ang Seventh-day Adventist tinuod bang Katoliko. Oh, ayo pagtibagbag sa pangutana. Ikaw may tawag anang tibagbag kasi pero magya kong pangutana. Sumala man sa to ang tawag anang tema ayon pakapili ang mga botang tagya kung gilito kung ano gilito. Okay, next question. Seryoso ra kay kada. Oh, sige. Okay. Sunod pangutana. Simple. Ate klaro, okay. Next question. Simple Gigamit ba, mo ang mga setas. Gigamit mo ang mga setas pag pray bakuno. Pag pray bakuno nga ang 70 Adventist mao ning Katolikong simbahan or Katolikong iglesia ang gituod ni Kristo. Mabasa ba nimo sa mga setas nga imuhang gipangkutlo? Isa ko sa nagabo nga ang 70 Adventist mao ning matuod na Katolikong iglesia? Tubag. Ako na mapamatudan. Dili na to mabasa litra po litra pero akong mapamatudan kay mo man ay pasalig nako pamatudan. Wa man ko gingon nga akong basahon. Akong pamatudan. Objection. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection time na to. 6 minutes and 54 seconds. Siguro Brother RJ. Normal din ang objection kaya nahiwa imuhang tawtala. Imuhang tukad. Brother RJ. Okay. Hindi gani. Gitubag na ako mong kategorikal. Ang akong rules, simple naman ang ato ang rules. Klaro na tayo. Ang ato ang rules, nag-ingon nga, pag ang question categorical, it must be answered categorically. Lagi. Okay. Kadali lang. Sige bro. Sige sir RJ. Okay. Kining gitawag og Iglesia Katolika nagiingon mo nga mao ng Seventh-day Adventist migamit kag mga setas ug nibasa ka. Sumala sa mga setas nga imong gipangbasa nakabasa ka ba?
nga ang Seventh-day Adventist maoning Iglesia Katolikang Digito ko ni Cristo? Okay, moderator's Sa may mong kategorikal. Moderator's time, kadali lang ha. Sir RJ, basig wala ni mo nadunggan, ingon siya walay mabasa letra por letra. Okay. Sige. Napakay 50 seconds. Dali lang bro. Napakay 50 segundos, Brother Jerry. Padayon sa pagtubag na categorical, basig wala lang niya nadunggan, go ahead. Okay, dili nato na mabasa letra po letra kay pamatud-an lagi. Okay, og ato ginanghugtan na parehas biyata kung mo pamatuod buka di po na mabasa letra po letra kay lagi kuan man ta ng mga debatidor man ta kung pulong pamatud-an na atay basahon sa Biblia pagpalig-on sa akong topiko. Dili kay ang letra po letra gibasahon. Kay kung mao na mabasa letra po letra di sa Biblia kung pulong por pulong, di na ka musukol na. Natubag ang pangutana. Sunod pangutana. So, next tawag anang question. Kining gitawag o gigamit nimo nga Encyclopedia Britannica. Kay wala man kay nabasa sa Biblia, admitidong man kang okay nabasa. Okay. Kining gigamit nimo nga Encyclopedia Britannica. Kung pananglitan na ako'y mabasa sa same na book na Encyclopedia Britannica na kanang Catholic Church before ang 1100 years o sa kapundok ang nagumitan na admitahon ni mong pildi ka? Okay, natay challenge question. Kadali lang, Brother Jerry Lai. Mr. Moderator. Yes, bro. Ang pangutana po na niya, Mr. Moderator. Dili na challenge question yan sa nang pangutana. Tubagon ako yung pangutana. Kung imo nang basahon, ikaw mapindi. Kung naghimo na magkag-imong tema. Kaya akong tema, 70 Adventist. Bro, moderator's time sa bro. Kadali bro, Kadali lang bro. Sir RJ. Sir Jerry, na siya conditional sa iyang pangutana mo na nga challenge question to. Okay, na siya condition. So, para mo proceed ta bro, kadali sa RJ, kadali sa naa siya kung dawaton ba nimo ang iyang challenge question kung naa siya mabasa before 1100, no? Kadali sa RJ ha. Dawaton nimo Sir Jerry, bro Jerry. Akong tubag, dili na siya pwedeng madawat kay gawas ko ng 70 Adventist, dili mo ang Katoliko, kana mo'y madawat. Kaya mo manay tema. Okay. Sir RJ. Okay, yes. Hindi siya pwede. Lahi ang challenge question ay madawat. Okay. Sir RJ. Kadali lang. Sir RJ. Yes po. Dili ka na madawat. Yes sir. Ginalubag niya ang tema. Negative side ko, kinahanglan ko mga percent og ebidensya. Na naman, as per tawag in an argumentation and debate, nag-ingon din while the burden of proof always remains on the affirmative side, on the main proposition, the burden of rebuttal shifts from side to side intrapose to the debate. So ang buti pa sa board, ang iyahang tawagan na gigamit nga ebidensya, mo provide ng ebidensya, same na ebidensya, pareho ng ebidensya, Encyclopedia Britannica. Kung panalitan na ako'y tawag anang mabasa, na kanang gitawag o Catholic Church sa sumala pa nimo pwedeng angkunon, at bitahon nimo nga pildi ka ni ining mong debate. Okay, moderator's time. Sir RJ, next question na ta, dili niya dawaton ang challenge question. Next question na ta, sir. Okay. 5 minutes and 46 seconds ang nabiling oras. Mr. Moderator. Yes, Objection. Go ahead. Nasa atong rules nga dili ni side comments, no? Ayaw pagingana. Pagbatulog maayong reglas pangatarungan. Moderator ayaw nang binato nga habit. Moderator time. Di ko moderator time. Diretso lang. Sir RJ, diretso na ta, sir. Iwasan na nato ang side comments. Yes, go ahead. Objection. Wala sa ato ang rules nga bawal ang mag-side comments except
kung tawag anang maghatag kag personal attack. Tanawa Correct. ko, Rus. Pagkulang ibasa. Okay, At okay. ako So, sad ko, ito kung si tinuod, nga di mahadlok juga. okay, moderator's time. Diretso, proceed na ta, Sir RJ. Napatay taas ka oras, 5 minutes and 46. Okay. Padayon sa Next pagpangutana. Next question. As far as standard references is concerned, okay, tawag ining kamadawat. As far as standard references is concerned, kining gitawag og Seventh-day Adventist, ang classification niya, Catholic or tawag ining Protestant? Sumala dire sa Adventist Review, March 5, 1981, page 3, Catholic, the truly Catholic Universal Organization, Seventh-day Adventist Okay, Church. objection. Go ahead. Objection, Mr. Moderator. I am talking Yes. the evidence. Ang ebidensya nato is standard references. Ang Adventist tawag anang letter nila. Dili man ang standard, kailangan man na. Okay. Nagtubag siya, Sir RJ, sa imong pangutana. No? Balikan na lang imong pangutana, Sir RJ. Naka-time post tawag 5 minutes ug 18 seconds. Objection, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Counter objection. Yes, go ahead. Ako magay afirmatibo. Magsunod unta siya. No, ako'y afirmatibo. Dili siya mukuan sa mga standard nga gamito na mo. Standard man na mo. Og dili nimo, ako'y mahimo na, ma-stress ka. Muna nga, Okay. ako ni gigamit kay standard na mo ni, na-PPH ani. Okay. Oh, basa mo kayo mong gusto. Ay, basa din eh. Muna nga, mayroon na Protestant, ang Protestant, ay sa nag-object pa ko, no? Okay, kadali lang, Sir RJ, ha? Okay, go ahead, Sir Jerry. Go ahead, go ahead. Ay, pagsapa din ka maayo magdebatidor. Yan ha. Ang ako'y nagpamatuod. Kanya, nagbasa ko din eh. Objection, Mr. Moderator. Kadali lang, Sir. I-invoke na Yes, kami. yes. Musapa man siya. Kadali lang, Sir RJ. Paminahon sila to, Sir RJ. Object Ako paminahon sila. Kadali ka magkasinabot. I-invoke na ko ang ruling. Sir, Okay, kadali lang. Mayo, is the I-invoke na ko ang ruling. Sige, sir, tawag Okay. ka ng imo na bawal ang tawag ka sa niya. Pagka man siya karoon ang naghatag o kadun at argumento ba dumining. Okay, okay. Okay, moderator's time. Paminaw ta sa both side. Ihatag na ko si Maron, Sir RJ. Sir Jerry, padayon, bro, Jerry. Okay. Ano man guni? Nagbasa na ko, napil mag-protestant dire, oh. Nga makaklaim yapon ang protestant sa Katolik, sa encyclopedia. O na, bisa ng Adventist, protestant, pero makaklaim yapon siya sumala sa standard reference. Unya, ang imong pangutana, dili makakuha ang protestant. No, mabasa. Muna, Mr. Okay. Moderator, nag-object ko. O, sige. Yatag na ko nimo. Napakay nabilin nga 49 seconds bago na ko papatabagon. Sir RJ, imong counter objection? Okay, ang akong counter objection, Mr. Moderator, ang among topic is standard references. Ang buti pasabot, generally accepted truth. Correct. Libro nga gidawat sa tanan. Ang iyang gigamit nga referensya pag prueba ko nung sa Batista, maunang tawag ang Iglesia Katolika, ang ilang sulat katong Adventist tawag ang gawas nila nga mga sulat. So dili na madawat as per topic nato, dili pwedeng madawat ang Adventist letter nila nga naman kay we are preparing or we are presenting the standard references. So di na madawat, ibayas na. Okay, bro, Sir RJ, noted na Sir RJ, no? Pero as long as mo na iyang gikuan Sir RJ, ihatag na lang na sa imong rebuttal niya og negative stand as long as nagtubag siya para magpadayon ta. Okay, nakakay 49 seconds Sir bro Jerry. Padayon sa pagtubag bro Jerry. Okay, go ahead. Kaya mga kaigsunan, ang Encyclopedia Britannica, author anak Katoliko gihapon. Mo na nga, ayo pagingon nga kun ang author Katoliko dili na pwede gamiton, ang author Adventist di na pwede gamiton. Daghan ng mga debate na himo dinhi, naggamit sila og standard reference pero gigamit nila ang sulat ni Ellen G. White. Pero iba na daghang mga debate dinhi. Unya karon mo reklamo ka kay nabasa na ako.
Okay, yes, objection. Muna nga natubag ang imong ay lagi sapaw. Muna nga diferensya nimo kung sapaw ka. Okay. Nag-object ko. Okay, go ahead. Moderator, sapaw. Go ahead. Kadali lang. May objection? Yes, go ahead. Kung iyang pasanin lang ang Encyclopedia Britannica na Katoliko ang author, nagpasabot ang Encyclopedia Britannica bias. Kabaluta nga ang mga encyclopedias puro na mga standard, walay gidapigan dili bias. Noted. Pwede, Mr. Moderator, pwede badlungo na nga to ang kaatbang at dili pataka og istorya ba? Ngano man Okay. maulawan pa sa pagpulihinyo ala. Okay. Not kaning Sir RJ, no? Nagtubag siya sa iyong pangutana, ni gamit lang siya sa iyang 1 minute nga kuan Sir RJ. So, i-rebut lang na, sir, o ihatag lang na sa imong negative stand. Okay? Kaya basta nagtubag siya sa imong mga nangayo siya references, ihatag. So, ipalihog lang kog rebut na niya, okay? Nailabilin nga 5 segundos Bro Jerry, ato na lang ng next question o kuon pa rin mo ng 5 segundos? Next na lang. Okay, next question. Object na Sir Jerry. Palang question. Okay. Asa na kayo makakasa nga Encyclopedia Britannica Katoliko motor? Encyclopedia Britannica ha? Wala ka masayo na na. Ay, tuman ka. Maura po na nimo wala ta magdebate. Usag akong pabinaw kay nagtubag ba kay 1 minute. Di ba ka magbaton og may pamatasan? Sabi ako tawagan ng 1 minute po. Di ba? 1 minute ang Nagtubag pangutana. pa ko. Okay, moderator's time. Kadali lang. Kadali lang, Sir RJ. So, sir, kadali lang. Wala pa mahuman nimo pangutana, Sir RJ? Okay. Wala pa mahuman. Sige, karon lang na to. Humana sa Sir RJ. Okay, humana. Sige. Sige, Sir RJ. Ingon mo nga ang Encyclopedia Britannica, katog yung tawag anang pang gid mismo ha, libro gid mismo ha. Ang author is Simbahang Katolika. Tagae ko ng ebidensya, ikaw na resultiyan na, ang burden of proof naman sa imo ha. Tagae kong ebidensya nga ang Encyclopedia Britannica, maong ang author anak Katoliko. Sige, ebidensya. Okay. Tubag, Mr. Moderator. Go ahead. Dili ko mahatag yung ebidensya, ikaw mo'y mususi. Yana, kaya naman. Ito mo'y, kapa na po. Di kagwanta. Okay. Napagay 1 minute. Ikaw may interesado, ana, ikaw mo'y magsusi. Kung tinuod ba ang akong gisulti o dili, kay wala man na sa atong topiko, pero akong gisulti, unya, interesado man ka. Okay, Susunod mo. Yes, go ahead. Sige. Kinahanglan ipatupad ang pangutana ng moderator. Nga naman kay ang burden of proof na sa affirmative side. Iya mang dilito nga ang Encyclopedia Britannica Katoliko ang author, so i-provide niya karon ang ebidensya aron ma-justify katong Adventist letter. Sige, i-provide karong ebidensya. Obligado nga mo ang akong karton na. Okay, moderator's time. Bro Jerry, katong imong pag-ingon nga dili ka muhatag ato ba na sabton na wala kay mapakita or naa? Namang nangayo lang siya, Bro Jerry. Wala. Bro, okay. Wala ba tayo makapapakita, okay? Pero nagsulti kong Katoliko, encyclopedia ang author niya. 25 seconds. Bro Jerry, 25 seconds ka na. Go ahead, 25 seconds. Dili ko buhatag yan, ha? Di man ko interesado, ana. Siya may interesado, susiyo niya. Kung tinuod bag dili, napamaysikan barog, o mapamatudan niya nga dili Katoliko, isulti niya. Muna, di mo ko interesado, kaya akong tema, 70 Adventist man. Dili man ang mga author.
Pero akong gisulti niya, interesado man ka. Okay, time. Next question. Kanang bangkana. Kanang Next lisod. question. Usa ka tubag nga Sige, desperado. ano sa ganyan mong bangkana? Ha? Usa ka desperadong tubag at nagdunggan daw, di ba? Dili daw siya tawag anak interesado niya, yung gamit. Next question. Sige, Next kanang lisod. question. Kining gitawag ko, pait na gani ka, President ko din na to, sunod tawatan na. Okay. Kining gitawag og 70 Adventist na sumala pa nimo Protestant. Apil man sa tong topic ang 70 Adventist. Pwede ba nimo isulti kung kinsa ang founder ani? Based sa standard differences. Pwede man ako masulti, pero wala man sa atong topik ko nga isulti na to ang founder. Ang atong isulti din ay nga mapamatutan na to. Mr. Moderator. Okay, objection. Objection, go ahead. Mr. Moderator. Objection, go ahead. Likoy ka eh. Likoy ka. Mr. Moderator, objection. Klaro naman na tayo, gigamit na to ang terminong Seventh-day Adventist. Gigamit na to ang pulong founder. So, iwan man siya nga ang tawag ang ng SDA, mo ang tinokatolikong, tanaw na to based standard references kung kinsa ang founder or founders aning Seventh-day Adventist. Kung di ka mutukan sa altinood, kay ama sa bakat ang yawa ba ya? So, ito Objection, Mr. Moderator. Kadali lang, Sir Jerry. Kinsa Okay, ang padayon. Counter objection. Yes, kadali. As standard references is concerned. Sige, Okay. kinsa? Okay, kadali lang na-counter objection, Sir RJ. Bro, unsa tong counter objection? Ang counter objection, di ta mo labag sa topiko. Ang topiko na to, Seventh-day Adventist. May matuod niya ang topiko. Wala ta mag-debate nga kung say founder. Kung surrender na ka sa nga ang Seventh-day Adventist Catholic, ari na putas founder. Simple magay na. Imo lang kung ngayon. Okay, moderators time. Bro Jerry, i-grant na ko ang pangutana, Bro Jerry, kay gigamit niya ang as negative, nga gigamit niya ang pangutana pag-utingkay no sa kay duha man gud ni Katoliko, tinuod nga Katolik, Iglesia Katoliko ug 70 Adventist mo na nga ni coach siya sa mga referensya. So kung kaya pag yung referensya, so kung mo na nga i-grant na ko Sir Jerry ang iyang pangutana. So palihog lang kong tubag, Bro Jerry, naapa kay nabilin nga 55 seconds gikan pagsugod ni mong tubag ganina. Go ahead. Di ba nasa tontopiko? Namutan na pa man siya. Nasa tontopiko nga si Kristo. Namutan na pa man siya. Ang builder ana si Kristo. Ang nag-organize ana si Ellen G. White. Ya, nga no mga mukisi-kisi man ka. Nga ang builder ana si Kristo man. Okay. Oh. Katawar mo kabilaw. Unsa nga libro standard references nga ang builder sa Seventh-day Adventist si Kristo. Sige, prueba. Ihatag. Ansa challenge question na. Awal. Challenge question. Nalipo ko sa ito gatbang. Okay, balik. Wow, sa Seventh-day Adventist, bangkay na migo bro. Di-organized lang ni Ellen Goodwhite. Ang ako pangutana, unsa nga standard na references, unsa nga encyclopedia, unsa nga tawag ini nga mga libro nga standard ha, nga nagsulti nga ang establisher ni anang maong 70 Adventist mao si Ginoong Kristo. Sige. Mapamatud-an ako sa Biblia. Dili na ako bahatag nimo pero mabasa na ko dito. Okay, objection. Okay, kadali lang. Moderators time. Kadali lang ha. Bro, okay, kadali lang bro. Sir Jerry, referensya ang iyang gipangayo pero Biblia imong ihatag. Standard na referensya iyang mga gipangayo.
pero Biblia ang imong mahatag ato bang sabto na wala kay mapakita sa referensya, Biblia lang? Bro, ang Yes, Biblia usa ka dako nga referensya na. Pinakadako nga referensya. Mura na akong i-referensya. Kaya nga Okay, no. moderator's time. Objection ako, ma-object ako. Okay, sige Oh, Sige, bro. ma-object ako. Sige, bro. Nagpadulong na sila. Nagpadulong na siya sa mga gitawag og founder. Wala na siya sa among topiko ha. Pero sundan Okay, niya po okay. na nato. Ang Okay. akong mahatag niya nga kanang ikapito kaadlaw nga gitawag na mog 7th day, Diyos gigatukod niya na. Kay siya may nagpahuli na Genesis 2. Oh, siya gigatukod niya na. Wala nga kung arita sa mga referensya sa sulat ni Ellen G. White, organizer na siya dito, the Seventh Day Adventist Church, truly Catholic organization, gi-organize ni Ellen G. White sa iyang panahon. Buhat 9:31 kay dunay mga pagtukod sa mga iglesia. Okay. Ah. So, Di magkita ang mo, kaya po, mahatag lang sumutan din mo, mo. kadali lang sir, bro Jerry, ang mahatag din mo bro, Biblia. Biblical text. Biblia ra kay una man gyud ang Okay. Biblia, bro. Dili ko Okay, mohatag kadali og lang. referensya kay about na manggod na siya sa builder. Dili Okay. man sa Catholic. Okay, Oh. Sir RJ, wala siya mahatag sa referensya. Kadali lang, kadali lang. Mr. Moderator, Kadali lang sa RJ, patingugas ako ha. Wala siya mahatag sa standard na referensya. Biblia lang iyang mahatag. So, kaning last two questions na lang ta Sir RJ, kung dawato nimo ang Biblia lang, kadali lang ha, okay lang. Pero kung dili, mo proceed na lang tagwan, kaya wala magiging siya mahatag na standard referensya. Biblia ramang yun. So, go ahead Sir RJ. so wala siya kabaro. Kaya ang among tema, Kadali lang sa Sir RJ. Kadali lang sa RJ ha. Ato lang isang at sa mga naminaw. Sir RJ, ato lang isang at sa mga 56 ka naminaw. Okay? Okay, last two questions, Sir RJ. Wala na tayo oras. Duha ka pangutana na lang ako mahatag. Duha ka pangutana na lang. Sige. Kining gitawag og 70 Adventist nga sumala pa nimo gi-organize as far as standard references is concerned. Ang gigamit nga termino gi-organize o siya ang founder? Objection, Mr. Moderator. Yes. Go ahead. Ipa-complete ang sa tema. Kaya natibag, nagsugod lagi sa tibagbag ba? Ipa-complete ang tema. Mr. Okay, Moderator, okay. Complete. Yes, go ahead. Go ahead. Counter objection. wala po magawa sa tema kay naata diya sa Seventh-day Adventist. Ato ang gikalkal kung kinsa ning Seventh-day Adventist. Ya ako kaatma naningkamot ang tawag likay, ganina pa sige likay-likay. Nga bisag na ipit na likay kaya hapon ipit ka na. Okay. Counter objection, Mr. Bro, RJ? Moderator. Okay, go ahead. Counter objection. Counter objection. Yes, go ahead. Ako ipasabot, ipakompleto ang namastima na to nga 70 Adventist ang matuod nga Katoliko. Kana mo yung ungaron pag-ayo. Mora nga, Okay. nawala naman good siya, God. Mora nga, ako siyang giingnan Okay. niya, ipakomplete ang timang. Kaya ang ato Moderator, kung sir. dibatihan ninyo, tinuod bang Katoliko ang 70 Adventist o dili? Wa man ka Okay. mangutana na, di mo kakabalo mangutana doon. Okay, moderator. Okay. Sir RJ. Kanang daghan pa kita pwede ipangutana Sir RJ. Nagpabiling duha gyapon Sir RJ. So, ato na lang kining likayan na nato gamay ang kuan nga mo focus ta sa founder. Dili lang ta sa ubang topic Sir RJ nga mahaom na to. Kay para sa duha ka pangutana Sir RJ. Yes. Pagpapain na ako ang tawag anang question. Kaya ganina Yes. dito sa iyang pagmanok iyahan ang giputol-putol. Kanya ako ang Yes. tanay, hindi niya puputol-putulon. Yes. Saan Okay, So, point now is, ang Seventh-day Adventist, ato ang gikalkal o tinuod ba Correct. din Katoliko?
Kay pag Correct. nakita mo to, ang Seventh-day Adventist gipugod mga kano, adili na mao simbahan Katolika. Correct, correct. Sir RJ, napakay duha nagpabiling duha ka pangutana, padayon sa pagpangutana, padayon. Last two questions. Next question. Kini gitawag og Seventh-day Adventist, mao ba ning kini gipasakupan nimo karon mga Seventh-day Adventist sa giangkon nimong Katoliko? Mao ba ning natukod ni adtong 1863? Mao o dili? Dili mao. Dili Dili na mao gitukod. Dili na mao paminaw nagnapa ko sa kaminuto. Manganghading ka. Dili na mao. Kaya ang sa 1863 organize lang na. Mo nang Mateo 18. Mo nang mga tao nagbantay og Sabado, Sabat, ikapitong adlaw. Diya na gibuild ni Kristo. 1863 giorganize usa sa mga co-founder ana si Ellen G. White. Mo na diya. Wa di man gugad Adventist dagod mo na nga nasaag ka. Unya og na kay mabasa Ano nga pa na? dili organize admitahon ni matindi ka. Nabita tima na nga indihon ng founder nga atong di makatulikuhan. Nausa naman ka na magkakabamutan na. Okay. Moderator. Okay lang. Sir RJ. Objection, Pabilin ang Mr. isang Moderator. Yes. Go ahead. Kadali, Sir RJ. Yes, go ahead. Ako na nang gitubag, Mr. Moderator. Nga si Ellen G. White founder, kaya pa man ang i-challenge. Founder si Ellen G. White, si Kristo mo'y builder. Yang ano, iya pa manginon nga mapili kon mabasa niya. Mabasa niya ang si Ellen G. White founder. Wa mo ko sila kasabot unsa duha mo na klase yung founder. Founder nakakaplag og founder organizer. Okay, wala nga. Moderator's time. Okay, moderator's time. Dili dawaton Sir RJ, no? Tama ba kay mo kanang challenge question mo gudto Bro Jerry? Wala nga nagpabilin ang usa ka pangutana pa. Last one question, still one last question. Sir RJ, go ahead. Last one question. Ato na lang ang tawag anang isa marik, wa magyug kay nagpresenta gyud nga ebidensya kay nagsigira kag lihay-lihay. Okay, direct question. 1 minute man diba, Mr. Moderator? 1 minute. Hello. Kung simpleng pangutana, agayan na lang ko, bisag usang katawag anang ebidensya na mabasa na ha. Kaya inyo habay na pagtulungan na, kung di mabasa, di tinuod. Okay. So, mabasa ba na kanang Biblia or tawag anang standard na referensya? Mabasa letra for letra, explicit ha, na kining gitawag og Seventh-day Adventist nga gitukod og mga kano, ulo ka mo kano, si Ellen G. White, si Joseph Bates o si James White, maunang tinuod ng Iglesia Kapitang gitukod ni Kristo. Sige, yatag. 1 minute, go ahead. Okay, there is another universal and truly Catholic organization, the Seventh-day Adventist Church. O, na kinabasa. Karon ako i-emphasize. Emphasize na ako, napay 1 minute. Ay napagtingin. Yes, objection. Go ahead, objection. Go ahead. Para dili mahulog na naglingla kung kaatbang isulti tungkol sa reference. Standard to? Okay, Doon na pwede magkapangutana. Okay. Kadali lang, Bro Jerry. Nag-objection man siya, Bro Jerry, no? Na siya, kamito na ang i-rule na to ang 11, nga last one na to. Gihiling lang niya, Bro Jerry, ang imong referensya. Unsa nga libro na, Bro Jerry? Insang author or... Adventist Review ni, bro. Author si Ted Wilson. Okay, nabilin nga oras. Nabilin nga 40 seconds. Padayon, go, Bro Jerry, go ahead. Okay. Di man siya magkakuhan kay ginagamit man ginis pro kamaturan, ginigasulat ni Ellen G. White.
bisag nagkuhan may standard reference. Kaya ang ubang mga Catholic faith defender giisip nila na standard reference kay gigamit nila. Ikaw ra may mag-isip ni ana kay lagi lugi ka kung akong basahon. Mo nang giklaro gyud nako nga there is another universal and truly Catholic organization kasi nag-organize ni si Ellen G. White. Dito pa ni sukad pa sa una, no? Sukad pa sa una natay history ana. Kasukad pa na sa una ginalutos na ang mga Sabbath keepers hangtod nga. Salamat. Okay, daghang salamat Brother Jerry Laig sa Seventh-day Adventist Church. Og sa tanang tubag nimo nga mainit nga tubag gikan sa nagbukal-bukal nga mga pangutana gikan kang Sir R.J. Sino sa Lay Catholic Apologists International. Okay, bago na ko ihatag ang 10 minutos nimo Sir R.J. inom sa kag tubig. O ikaw po, Brother Jerry, mubasa na kitag mga komento. Patod pa ni Jennifer Pagkunsan, kinsa ka naghatag og katungod kay Ellen G. White. Angkon man siya ning SDA. Patod pa ni Richard May Sarko Pael. Dawata good ang challenge, bro Jerry. Ganina nga dawata ang iyang kapildihan kay para makaproceed about pagka-founder ni Mrs. Ellen White. Okay. Makapahimuot, founder, organizer, o founder nakakaplag matod pa ni PJ question. Debatidor ka. Okay. So, shout out kay Roseman Sino. Okay. Na yabag na duha ka klaseng founder matod pa ni Stalwart. Okay, sapaw na sad matod pa ni Mary Jane Bunggalan Villamino Cabrera. Naunsan naman ni oy mas daghan ang objection kaysa pangutana og tubag. Paayo na lang gani putan kayo ang moderator bisan sige sapaw si Sino wa niya timahay ni debate. Okay, so nagyapon tay kuan bro, no nagyapon tay mga pagsulti pero dili na to mapugnan ang mga speakers mo sapaw kay wala ta nasayon sa ilang mga una-una. Okay, so patod pa ni Richard May Pael, makatawag ko sa mga RCC kay tinigib ang katawanan. Okay, sarap. Tiyawag tinigib. Pwede na lang tinigbas. Patod pa ni Jennifer Pagkunsan, patay karon sa stand ni Sir RJ. Yag-yag juk karon. Okay. Matod pa ni Alvin Sanchez, ingon anak mana RCC. Mawad-an sa maayong pamatasan. Matod pa ni Alvin Sanchez. Okay, so daghan kayo inyong mga komento, dili na ko mapas. Basahon ako kunya ang inyong mga reaksyon ha. Paghuman sa 10 minutes ni Sir RJ Sino. From the Lay Catholic Apologists International. Muhatag siyang 10 minutos nga negative stand. Sir RJ Sino. Daghang kayong salamat, Mr. Moderator, o sa ako ang tawagin ng kaatbang from Seventh-day Adventist. Nagkatawalan ko, kaya wala ko magdahong nga ang akong kaatbang, dili ka balo mo identify kung sa standard o kung sa dili. Ikaduha. Okay, kadali ha, kay marag nawala ang signal ni bro RJ. Ana. Bro, okay. Ay, balik na ko sa 10 minutes. Balik bro, balik yun sa sugod. Okay. Sige. Ang nahitabo man god, kining ato ang debate karon nagtuo pa kung kaatbang makapresentar og maayong ebidensya. Pero ang problema, instead of ebidensya, ang iyang ipresentar, putos naman noon sa bulad ang iyang gihatag, except at itong Encyclopedia Britannica. Kanya ang katawanan pag yun, kay iyang gi-allege na ang Encyclopedia Britannica is ang author, ang tawag ining Katoliko. Usa na kada kung baka, dili na matawag na standard reference kung na ay bias ka ng maong libro. Langaw mo ng libro ha.
Remember nga, ang standard reference, mauna ang nag-gather sa tanang mga evidences o ang ilang statement, mauna ang conclusion sa tanang mga ebidensya na ilang ipang-gather na kung saman, nga ang Seventh-day Adventist, dili yung taon na sumpa ang Katoliko, oy, buot-buot naman yung taon mo, oy. Ang Seventh-day Adventist gitukod og mga kano nga gikan kang William Miller. Mao bitaw kung ato ang tan-awon ang standard references, Larousse, Just Reference Encyclopedia, kining Phillips Encyclopedia, Britannica Encyclopedia Concise, makita nato nga ilang gipresenta nga kining maong gitawag og Seventh-day Adventist dili ni mahimong Katoliko nga gitukod dig mga kano. So kining gipasakipan sa kong kaatbang nga tawag ining Seventh-day Adventist stateside ni dili ni gikag Jerusalem nya sa iya bayang pamahayag ganina ang amahan sa bakat mo ang yawa duha ang Katoliko Katolikos kahayag ug Katolikos kangitngit ang Katolikos kangitngit mao na ang tawag anang kining kanang tawag anang naghimo sa pagpangilan sa tibuok kalibutan. Tanawag diun sa pagpanglinglas sa kuang kaatbang ang iyang rason puro lang non sequitur kung tawag anang sa reglamento pasaluhika, it does not follow. Wala nagpasabot nga naghimo mo o nagsunod mo sa adlaw iba pahulay kamo na to Katolikong iglesia nga sumala panimo og imong gituhan gitukod ni Kristo. Nga naman kadaghag mga pundok mga sekta nga nagsunod og adlaw iba pahulay dili man to Seventh-day Adventist sabot nang dito Katoliko og dakong prueba ni ana nga ang maong tawag og libro ini for example the World Book Encyclopedia gi-classify ang Seventh-day Adventist na protestante dili Katoliko. Ngano man kay ang Katoliko na ano na nag-iya anang pulunga o gigamit ka na sa usa ka Katoliko pud dili sa Batista. Kay ang sa Batista murag bunga ra man gud pud na sa ilang kahiubos kang William Miller. Kung anas kahiubos nila kang tawag anang William Miller bang nagtagna-tagna nga mubalik si Kristo niya pagkauman wa di ay sunibuak sila. Nagtukod sila ilang kaugalingong gitawag og pundo. Kunya pagkahuman karon ang kuno nga maunang iglesia sa Katolika wala hira in town musduyan kulang pag-abyo. Ang Biblia si Kristo nagtukod I will build my church. Pag ingon niya tukuron ko ang akong simbahan na as a strong determination sa paggamit niya sa turn nga will. Ang buti pasabot diha dayon na ana ang iyang iglesia. Kung naa ang iglesia mo dito gitawag sa Catholic nga naman kay na ay Catholic in time. Na ay tawag anang unity of faith. Kunya kung tinuod ng Sabadista nga mao ning Katolikong iglesia, ganun gawatak-watak man mo karon. Third argument na to mga higalag may igsoon ingon niya nga naggawas daw kuno sa may sa tawag kanang amo ang topic. Mga higalag may igsoon normal sa debatidor kalkalon ang matag termino ay nasitkat man. Ang ako ang kaatbang wa man sa kabarog. Wa sa kabarog sa tema nga iyahang gipamatutan at the same time wala pud nagidefine ang trabaho sa affirmative side. Ang pag-define sa topic nga iyahang gi-present. Unya nabaliktad na ang burden of proof na nasa kuha wala na sa iyaha. So karon nigamit siya niiling maong gitawag og pining mga sita sa Biblia. Wala man sa amo ang topic. Ang pagsunod, ang among topic explicit refer to the institution nga nag-exist from the time of Christ until now. Mo bito gigamitan og different article da. Ha? Klaro man ang kayo dito. Tamatutan niya nga ang Seventh-day Adventist mao ang matuod nga Iglesia Katolika nga gitukod ni Kristo. So wala ta nag-refer og 5 minutes. So 5 minutes. Refer og teaching, no bro. Wala man ta mag-refer og teaching katong imong gipanggamit ng mga dokumento at kung naa sa Biblia dili tumupasar. Nga naman, wa man ta mag-isuro teaching, nag-refer man tong term ng Iglesia Katolika
og 70 Adventist sa institusyon mo bitaw imong giangkon sa kong kaatbang pero wa gyud in taon ka barog. Muna nangutana ko unsa nga standard references dili kahatag. Pagkahuman kinsang puto dili pud kahatag. Ang iyang minong gihatag katong putos-tos bulan katong ilahang tawag anang practice review nila. Nga klaro man kaayo nga dako kaayong bias. Ako magamit ko dokumento Katolika except sa mga standard references o ang mga tao lang ang wala makatungtong ang eskwelahan nga dili magka-identify unsay standard o dili standard. Wala tingala ko sa kaatbang kung ang dili magka-identify. Then ikaapat na punto sa pag-classify sa kining standard references sa pag-classify nga Protestant in nature o Protestant denomination or sect ang Seventh-day Adventist. So palpak lang, dili na mo ang sa pagkakatoliko. Kaya ang iya ni Kristo nagsugod man sa Jerusalem. Kaya kaya sikta, nimbuto lang dito sa Battle Creek, Michigan. Ni atong 1863. Ha? So dili din mo pasar. Dili gyud tawag anang madawat ang usa ka butang nga iyang ipamatudan. Mabata ang utana ko sa first na po nga pangutana kini pagkamatuoran pamatud-an pa ba ni o dili na iyang tawag anang tubag ingon niya nga pamatud-an pa alang ni adtong pala mo tuo dili oy. Ang kamatuoran bisag mo tuo kag sa dili makadili ng kamatuoran og di na kinahanglan pamatud-an. Kamatuoran lang doon. Kafa ka nagpamatuod ka sa butang na imong giangkon, nagpasabot ka na ang imong gipamaturan, wala pa na gabarog, isip ko sa kadakong kamaturan. Kaya wala pa man kabarog, isip ko sa kadakong kamaturan, nagpasabot na ang kanang imong pagtawag ini pag-angkon, usa lang ka, murag silbi, kanang argumento ba nga naara sa hangin. Mabata nga di kahatag o referensya, dili makahatag og ebidensya. Gigamit niya ang Encyclopedia Britannica nga pwede daw maangkon after 11th century. Daghanag ng angkon. Pero kung ato ang tan-awon before 11th century, according to the Book of Knowledge, ato ang tawag ini nga basahon kay para basig makaingon niya sa pastor wa na og gibasa ang kuan. Wa na og gibasa ang maong gitawag og libro na niya. Naa sa Book of Knowledge page ato ang tawag ini tan-awon para makasiguro ta. Mas maayo magid nga ato ang basahon ang tawag ini dokumento para mataparehan pasti kuan ano sa pastor. The Book of Knowledge volume ini lagi libro volume 6. Last 2 minutes. 426. Until the 11th century, all Christendom was united in the one Catholic Church as founded by the apostles. Ang buong ipasabot, existido na ang Catholic Church na gitukod sa mga apostoles bisan pa naabot sa 11th century. Paggikan sa 11th century, after atong tawag ng Great Schism, ang nahitabo naghanap ng dipiti sa talang Katoliko. Babato ng anak ko niya katong pulong katong tawag anang iyang giangkon nga pulong Katoliko kinsa may asa man tugikan di man sa katubat. So buti pasabot ining maong tawag anang dibatiha makita nako mga tuang gitawag og kaatbang wala kabarog, wala kapabarog sa iyang tema unya ang iyang argumento puro lang non sequitur. Fallacy of sequitur na ay mga conclusion nga dili mo haog sa ebidensya. Unsa may giingon sa Latin maxim sa pangatarungan contra factum non valid argumentum na ang pamahayag ang argumento nga dili gani mo haog sa mga ebidensya o mga kamatuoran kanang maong klaseng pamahayag dili ka na dawaton o dili ka na mubarog. Sa samang pagkaagi ang iyang pag-angkon na pulo suko og kasalanan sa simbahan Katolika unya pagkahuman karon ilan ang giangkon nya pagkahuman pag-angkon wa pagyud kabarog unsa mo pagbarog nga musupak man sila ang mga standard references musupak man sila ang mga non-biased books so wala kabarog wala katindog ang botit pasabot
dili sa wala sa nagmalampuso ni ining maong nga gitawag kong debatiha mabataw sa pagpangutana sa cross-examination ligoy ang tubag na pagkahuman naapay mga tubag nga kaimong ko tinupagan maghapon debatidor. So manak ko Mr. Moderator maandam na ko madawat sa pangutana sa pangkatlo. Okay, so naa pa kay 15 segundos nga nabilin Bro RJ. Ato lang i-wave na ni Bro RJ. Yes. Okay, so i-wave na sa atong negative. Mao kato ang naghatag sa iyang negative stand karong hapuna from the Lake Catholic Apologists International, Sir RJ Sino. So mo proceed ta karon bago ta mo kuanan mubasa una tag mga komento no. Matod okay, dili lang ako ni basahon ni mga tinubagay ha. Biblia ang sundon mo, matod pa ni Juliet Istulan. Ang yawa amahan sa mga bakakon, ang yawa nga bakakon wala nagdagatuman sa adlawng Sabado nga igpapahulay maunay bakakon. Matod pa ni Tingog sa kamatuoran o ni Brother Mitchell Bindilio. Okay, kadali ha. Inuot, okay. Kadali, tubag ni, kadali. Kadali ha. Sumubasa tag mga, one. Okay, putos sa bulat. Matod pa ni Jennifer Pagunsan. Okay. Bro, na magag-Saudi bro, kasi muli kag Pilipinas niya, kung naay bulat niya bro, gusto nyo kumutilaw. Unsay kanang bulat nga gikag lain nasod ba kung tamis ba ila diri sa to parat manggod ba. Okay, paminaw mo mga Moderator maandam na ko madawat sa pangutana. Dali tingog ang akong okay. So Saba naay mabasa pero wala na sabti. Kay si Sok Fernandez mismo miangkon nga ang pulong Katolik alang sa tanang nagadagtoo ni Kristo. O sa reference, the word Catholic refer to all Christian institution matod pa ni Tingog sa kamatuoran. Kuhaay mong silya Bro Jerry Laig aron makabarog ka matod pa ni Eduardo Eramil Julian. Okay, so mubasa ta sa uban. RCC paningkamot gyud og okay, dili lang ko mo basa nagpadayon ha. Richard May Sarko Pael. Okay. Sige, klaro na bro kay murag Gigi na gyud ni nga debate matod pa ni Richard May Sarko Pael. Okay, so daghang salamat sa inyong mga komento mga kaibigan. Brother Jerry Laig, bro, ready na bro? Okay bro, ready na bro. Palihog ko sa imong camera bro. Nag-charge ko bro, di na ko mo ko gitakilid. Okay. Nalubat. Okay. Sige. So mo takilid lang ha. Okay rag takilid bro. Sige. Okay na bro. I-authoritate lang bro. Okay na wala man ka nagtakilid basta i-authoritate lang. Okay na bro. Okay. No, so from the 7th day from the Seventh-day Adventist Church o sa Ka-Defensor Adventista, ang paguting kay sa kamatuoran, Brother Jerry Laig. Ang unang pangutana, nasayod ka ba nga ang pulong Katoliko Universal sumala sa encyclopedia nga pwede i-claim sa tanan nga mga Christian? Nasayod ka niya na wala? Tubag. Ang akong nasayran sumala pa sa Britannica. Tubag na ko? Sige, tubag. Yes, bro. Categorical, bro. Lagi. Ang akong tawag anang nasayran nga sumala pa sa Encyclopedia Britannica before 11th century, usa lang kabuo pundok naghupot sa Katoliko. After 11th century, daghan na nag-angkon mo na nag-claim mo. Objection, Mr. Moderator, ipatubag sa yes, categorical.
Okay, moderator's time. Ipatubag sa Bro, categorical, rule number bro, 4, nga. naatay categorical. Nasayod ba o wala, bro? Sir RJ, naapa kayo nabilin nga 30 seconds sa imong 1 minute? Go ahead. Bro Roland, ang akong Yes. tawag anang tubag gigamit na ko ang rhetorical answer. Ang ako ang gigamit Yes. ni answer ko sa yes or no rhetorically. Mo ba to masabtan Okay. nimo nasay wala. Ang akong nasa ako lagi kumpleto di kulang man gunya. Ang akong nasayran Okay. balik ko na ang akong nasayran before 11th century there is only one church nga naghupot sa terminong Katoliko. Onya after 11th century daghan ng mga nag-angkon apil mo. Okay, moderator's time. Bro, iya lang klarohon, bro, kung nasayran Sa bitaw categorical niya, nimo bro. wala. Mao na yang ang categorical lang, bro. Napakay 30 seconds, bro. Napakay 30 seconds. Okay? Napaka-significance. Bro, RJ? Yes, napakay 30 seconds, bro. Categorical na ha, bro. Sir, wala ko ganyan masabi sa kung kaat. Sa debate, every categorical question, not necessarily you have to answer yes or no. Na ang pag-answer sa yes or no, nagigamit ang rhetorical answer, pero masabtan nimo nga nitupag sa yes or no. Wala ba ako? Yes, bro. Basa man taaning Correct. in the art and argumentation and Correct, debate. correct. So kinahanglan akong tubagon. Ako gito ba? Ako ang klaro. Kay dili ba kompleto? Okay. Ma-consider na to na ka yes, bro. Bro, RJ, para klaro lang sa imong katbang. Okay. Yes, sir. Kung nasabtan niya. Okay, go ahead. Napakay 30 seconds. Nabilin, bro. RJ, kung gusto mo pa na yun. Okay, kung nasabtan sa akong kaatbang, ang rhetorical answer sa categorical question, masabtan niya. Nga ni oo ba ko o ni dili ba ko? Nga naman, ako alang giklaro, ako alang gipasihag ba ang mga bota nga gustong tabunan sa akong kaatbang. E di pero masas pag-angkon, kung ito lang mo mag-angkon. Nagiin mo nga, to, kung taat-to, kining gitawag, ingon nga, ang pag-angkon o pagpamatuod, duhan at kamanaglahing butang. So, kung ito bang tawag Okay, time. angkon? Next question. Next question. Tatlo pa, nasayod siya. Sunod pangutana. Kay nasayod man ka, nga pwede i-claim sa mga protestante o ban pang mga Christian ang pulong Katolik. Ang pangutana, kung nasayod ka, nga nung isupak pa man ka, nga nasayod naman ka, tubag. Wala nang pwede supak sa inyong pag-claim. Ang ating wag kayo supak isupak. mo ang pag-affirm. Ay ha? Lahi ng ginawag kong pag-claim, lahi po ng pag-affirm. Natawa ba ng kanang definition anang claim o kanang affirm? Sa ato ang debate, imuhang gi-affirm, wala ka lang ka nag-claim. Sa tawag anang referensya, nag-claim. Nanong ilahamang gi-claim, kaya dili man sila tinuod. Ikaw, gawas ka nag-claim, imuha ka yung gi-affirm. Kung ako magbasa kang insakto sa standard nga referensya, makatuod ka kung sa'y tinuod. Dili lang maghatag ang konklusyon nga nung sequitur termi. Sunod pangutana. Bro, Sige, Go ahead. okay, sunod pangutana. Nga matod pa nimo, basta mo claim dili tinuod. Pangutana, kung mabasa ko, niining encyclopedia sa maurang gihapon, nga ang Iglesia Katolika Romana nag-claim, o yung kang dili sa tinuod. ayaw butangi ang akong babaog mga pulo nga wa na ko gilito. Ang akong giingon kamo igo lang mo nag-claim. Pero di mo ka pa matuod. Ang simbahan Katolika kay siya man daghan naman nag-claim karon, gi-claim pud lang niya pero magkapamatuod siya. Ayaw lagi butangi pulo ang baba nga wala ko gilito. Isa pag-i-error ang video. Luya ko kayo. Luya ko. Sunod Okay, pangutana. next question. Sunod pangutana.
Kay ni uyon naman nga ang Iglesia Katolika ni claim sad unya ang Christian ni claim sad. Ang pangutana, kinsa may nagpamatuod garon? Okay. Ako, ikaw, tubag. Mismo Kategori ka. sa atong tema, imong gipamatudan nga ang Iglesia Katolika si Kristo nagtukod. So ang claim imuhang gipribahan nga Objection, ang Mr. Iglesia Moderator. Yes, objection, go ahead. Kadali bro, kadali bro. Ipatubag Ay, sa objection, ang bro. categorical, aya siya mo emphasize. Kaya Okay. di man siya kabaw matubag categorical. Mr. Moderator. Ipatubag sa ang categorical, Kadali, Aya, siya kadali mo Sir RJ emphasize. ha. Ato sa paminawon ang objection. Unsa bro, Jerry? ipatubag sa ang categorical, aya siya mo emphasize. Kahilaw na Okay. kinatawan. Okay, kadali lang ha. Balika ang pakutana bro. No, bago na ko ihatag ang counter objection. Balika ang pakutana. Matod pa nimo, Nyan, makaklaim pero dili makapamatuod. Ang pangutana, kinsa may nagpamatuod karon og imong gisupak? Ako, ikaw, categorical, tubag. So, kategorikal na ng Okay. kinsa. O sa rin mo gamutubag, ako ba, ikaw? Gipapilo ka. Nagtupag ko. Okay, kadali lang. So, di ba? Tawag anak. Sige, Kasi sige, ikaw sige. may ibo atong ginagawasan. Okay. Sige. Okay. Niya. Pag-ingon o kinsa, dili na kategorikal. Ang question, yes or no, mo na kategorikal. Tudloan ta ka ha? Okay. Pag nangutan na makagkinsa, so ikaw mismo nag-asa kung akong kinsang mga tawhana ang pwede maka-claim o pwede dili maka-claim. Ang Counter objection, Mr. Moderator. Okay, objection, go ahead. Objection mo Dali. ka. Okay, nagtungo siya objection Dili pa na bro, nahon pero ron tubag sa na. pagkuhan. Nagtagal ng oras. Dili panahon Okay. doon sa pagtudlo kay ang iyang panahon pagtubag. Okay. Gipapili Tubag natin bro. siya. No. Kadali bro ha. Tapos siya 30 seconds bro. Pero ang imong pangutana bro, sa tinuod lang, dili gid siya categorical kay kinsa man no. So referring to whom? Okay, to kinsa, referring to whom? Okay, Balik so na po, Mr. Moderator. Sige, balik ka. Kadali sa Maliko na ko, Mr. Moderator. kadali sa surgery. Sige, go ahead, balik ka. Kaya niingon man gud siya nga kami nag-claim pero makapamatuod. Ang kami no maka-claim pero dili makapamatuod. Mo ang pangutana. Uyon ka ba? O dili ka uyon nga nagpamatuod karon ako dili ikaw? Categorical. Ito ba ito? Giusab din ang question. Ikabantay Lisod? sa kasulod. Oh, kaya di mo ka gusto ka guan. Categorical mo ba? Okay. Gusto mo direkto. So, Liso daw. Kadali lang, next. Yes. Categorical una bro. Next question na to bro. Bro, kadali ha. Next question na to bro ha. Bago na lang pakutana bro. Kaya nausab yun siya bro. Okay, Amo so... dali. Kaya di categorical na to. Kaya di mo siya gusto categorical. Okay, Sir RJ. Next question na to, Sir RJ. Okay, palihog kong tubag, Sir RJ. Next question na to ganina. Sige, go ahead. Categorical, bro. Yes or no? Ang tawag, mutubag ko rhetorically. Okay. So, not all the times nga ang categorical, mag-answer ka yes or no. Natay basis, anak. Biblical ang basis, anak. Okay. Yeah. Ang imuhang tawag ining, gitawag ko pangutan na, kinsa may nagpamatuod. Kung ato ang tanawon, ang ato ang topic is proposition, debatihanan pa, na ay affirmative o na ay negative. Normal nga ang affirmative side, siya na ang mo claim, i-provide ng evidence. Counter objection, Mr. Moderator. Okay, objection. Okay, kadali lang, Sir RJ. Okay. Yes, Ano mo bro. siya mutubag sa categorical? Ako nang okay. outro ang pangutana, Mr. Moderator, para makuha niya ang categorical.
Yes or no. Di na po siya mutubag. Nangita na po sa glaing guan. Asa man, di ka katubag sa kong pangutanan. Klaro na. Kadali. Matubag ba niya ang akong kategorikal? Kaningon magod siya, bro. No? Would be respect lang. Ningon magod siya nga ikaw na ka mo nag-claim pero dili ka pa matuod. Muna nga akong pangutana, uyon ka ba o dili ka uyon? Paminawan ko na kategorikal. Yes or no? Okay, bro. Uyon ka ba o Sir dili RJ? ka uyon? Okay. Noted. Sir RJ, unsay mong counter? Okay, ang counter objection, Mr. Moderator, ang iyang categorical question, i-answer ko rhetorically. Kay not all the times nga ang categorical question imong tubagon o yes or no. Marabag si Kristo ba? Ipangutana si Kristo ni Pilato, hari ka ba? Tubag ni Kristo, gipamulong mo. Rhetorical to. So not all the times nga ang categorical question mutubag ka yes or no. So ang question sa mga kaatbang kinsa ang nag-affirm sa mua karon, siyempre siya yun ang tawag ala nag-affirm kasi siya man ang nag-claim. Okay. Okay, moderator. Mo man yung gipanghatag. Sabay, patubag mo bro. Moderator Balik ko na ko pangutana. Moderator Sam, bro, klaro na kayo bro. Yang gisulti bro nga ikaw ang affirmative, so ikaw ang nag-claim, so ikaw ang nag-ano. Okay, so napa siya nabilin Ito pa, uyon siya. 27 seconds. Sige, saan pangutana bro? Uyon siya. Napa siya nabilin. Kadali bro. Napa siya 27 seconds. Napa siya 27 seconds. Sir RJ, 27 seconds. Go ahead. Ano yung mga ba? Ako ang kaatbang manggod, nagtuo ko ka ng, needless to say ha, nahanas na si tawag ka ng debate. Ang reglamento sa debate, pag ang question answerable ba yes or no, pwede sa mag-answer o rhetorical. Ikaduha nga tawag ka ng ampo. Pag ingon ka na i-affirm nimo na ay affirmation, kinahanap pa ka mo provide of evidence. Sama sa ato ang debate. Pero wa man jud ka-provide, imo na maka-claim. Next question. 4 minutes and 39 seconds. Go ahead. Sunod pangutana. Kay uyon mangga nga ako'y nagpamatuod. Nga nung niingon ka man, nga nag-claim mo nga wala magpamatuod. Dili mapamatudan. Nga ako maghay nagpamatuod. Ang pangutana. Uyon ka ba ni ini o dili? Tubag. Tubag, di jud ko mooyon ana. Ngano man nang dili man ko mooyon, nag-claim lagi ka pero wa ka pamatuod. Nag-claim ka, ano ba na guni imong gipamatuod no? Gamit ka tawag anang Britannic Encyclopedia niya sa ubos kay ana napalpak ka. Ngano man kay before 11th century there is only one church na nagagamit niya anang Catholic Church, only the Roman Catholic Church. Wa mo ilabot, wa man nag-claim lang mo. Kaya ang inyong kasaysayan, dili mo takdo dito ang Kristo, dito na maputo pag Ellen G. White o William Miller. Mo nag-iin mo sa kasaysayan. Sunod pangutana. Kasaysayan. Sunod pangutana. Wa pa ko na Kadali lang bro. Napay oras bro. Ay, gunong. Okay. Ay, gunong. Okay, go ahead. Patawa naman yun. Okay. Pagkatawa mo ganin brada. Kanan ni Cirila ko. Ano ba? Makita mo good nato ang Seventh-day Adventist why? Di ba? Ingon si Kristo magsugod sa Jerusalem. Ang inyo nagsugod sa Battle Creek, Michigan. Unya pagkauman ang founder sa Iglesia Katolika sumala pa sa tong tema og imong gipamatud-an si Kristo. Ang inyo si Ellen G. White o si Okay, time. Next question. Sunod pangutana. Sunod pangutana kay uyon man siya Mr. Moderator nga ako'y nagpamatod ang pangutana sa gibasa nako sa encyclopedia nga Katolik kung atong ipasubay sa tema. Unsay gingon sa tema sumala sa encyclopedia. Tubag. Okay, ang giingon sa tema imuhang gipamatud-an wala nimo lang gi-claim. Pero pag ingon sa encyclopedia nga pwede ka maka-claim, ay muhang nakatungod na mag-claim ka. Iinin mo pugong anak, pero pamatud eh. The fact na ang, mabutaw nagkabuang kang tubag ka kanina, may tuwag kang Ellen G. White,
na naman kay mapangka, matawag anang sala ba, mabuko mo ba? Makanang inyong pag-claim, dili makamatupod kina amoy founder. Si Ellen G. White, aming Bruce Mason, pagkauman iyang bala si James White, naapod si Joseph Bates. Daghan mo founder, ang tinuod ni Iglesia Katolika, o sa nakabog founder si Kristura. So kutob lang mo sa claim, di mo ka pa matuod. So ang giingon sa encyclopedia, klaro man na, before 11th century, o sa nakabuok. Ang nagtawag anang naghupot ana o niya according to Encyclopedia Britannica wala lain ang simbahang Katolika wa mo ilabot mura naman mo tawag anang sana kanang Sunod pangutana. Okay, time. Next question. Sunod pangutana. Sunod pangutana. next question. Kanang matuod. Oh, next question. Matuod pa nimo igo ra ni claim. Kanang matuod, mo claim pa ba na o di na? Tubag. Okay, so ba Moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Sir RJ, kadali lang. Pag humani mo tubag, Sir RJ, Bro Jerry, duha ka pangutana na lang ang pwede na to sige. itugot. Paguman. Okay, Sir RJ, 1 minute, go ahead. okay pag-iusap ako sa question Dito baga, klaro. Balik ka, bro. Balik ka, pangutana, bro. Bro Jerry, balik ka ang pakutana, Bro Jerry. Dili niya matubag. Balik ka ang pakutana, balik ka. Balik ko ng pangutana. Okay. Balik ko ng pangutana. Kanang matuod, mo claim pa na o di na? Mo claim ba na o di na? Tubag. Tubag. Ang kamaturan, dili na kinahanglan pa nimong pruebahan kung imuhang i-claim. Kamaturan na gud na, pero ang sa inyo, but man lang inyo ha pag-i-claim. O may prueba. O katawa. Sunod pangutana. Last two questions. Karon kay Last two naamang ko'y questions. nabasa. Naang ko'y nabasa nga ang Romano Katoliko nag-claim pod. But po na. Tubag. Tubag. Ang Romano Katolikong Iglesia, iyang gi-claim at the same time makapamatuod siya. Mo betong giingon sa Encyclopedia Britannica. Basahan ako. Ipara tawag anang di lagi magpareha sa imuha nga magsigirad claim o niya pagkahuman way pamatuod. Ha? Niya. Yeah. Encyclopedia Britannica ato ang tawag anang basahon kay para makasiguro takay lisod magkaayon ng parihatan ni Brangelila ay nga baka puros. Yeah. Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure, traces its history to the College of Apostles in the 1st century AD. Libro niya ulitan, Encyclopedia Britannica. Unsa ni nga volume? Volume 15. So, makita nato nga ang simbahang Katolika naa sa pag-claim nga naman kay siya yun ang pinuod na claimant. Nga naman, makaprueba siya kay iya kasitagan. Time. Last question. Last question. Kung mo pa itinuod, i-claim pa man mo. Ato pa, dili gyud mo mahimong tinuod kay nianing mga panahon na ni-appeal mo og claim. Ato pa, ato ning mapamatud-an si bisan kinsa kung magsubay kini sa Biblia. Ang pangutana, tama ni o mali? O husto ni o sayop? Basta na ay squatter, i-reclaim yun na sa simbahan. I-reclaim yun na sa owner. Pwede ba? Squatter man ko, squatter man mo nang gi-reclaim sa simbahan Katolika. Naman, tungkol kay gi-squat man ninyo ang pulong Katolika, usa lang ang simbahan na nagbukot sa pulong Katolika. Simbahan Katolika lang, wa mo ilabot. Walang iyahang i-claim pagbalik at the same time nagpamatuod siya. Mabitaw kasi sayang di mo dapig sa inyo ha. Bisa pagkapila mo ang kung nakatolikong iglesia pero ibutang sa kasaysayan nga puro mo tinukod o tao, mga kano, naggikan lang sa Battle Creek, Michigan. Okay, daghang salamat, Brother
RJ Sino sa Lake Catholic Apologists International sa imong mga mainit na mga pangutana gikan sa nagbukal-bukal nga pangutana sa Seventh-day Adventist Church na si Brother Jerry Laig. Ug mao ka to ang first set mga kaigalaan sa atong debate. Naabot ay second ug third set, no? Andam-andam lang mo ka nang gusto mo sunod sa itong live, mangutana. So, prepare lang mo kay paguman sa itong rebuttal or during negative stand ni Brother RJC, no? Pwede na mo musunod, no? Pero angyo lang nako ang manulod, mute lang sa mo, ha? Palunga lang inyong kamera para walay distraction, no? Ang iyo lang ko, ang gusto mo sulod, palunga lang ang inyong kamera. Doon na kamoy katungod nga mangutana. Okay? So katong bubasa ulat tag mga komento. Atod pa ni Odorf inyo, dili ka mao motubag o categorical ang ICC. Juserel June Newson. Oo, muhawa jud kaya sa to. Wala man. Paspasa eh. Okay, so basa taglain, no? Nigawa sa reference ang Encyclopedia Britannica. Kag gigamit ni RJ, matod pa ni Florian Bugos ko no ang gigamit nako. Na Encyclopedia Britannica gahapon namong debate. Okay. Congrats RJ Sino, matod pa ni Jennifer Pagunsan. Laig sakit na kaayo oy, matod pa ni PJ Quisio. Nice bro, RJ Sino, Ajab Trust diha sa House of the Rising Sun, Japan. Ayaw na lang palusot bro, kay pildi na angko na lang. Matod pa ni Crisanto Katamura Pamot. Okay, kadali ha. Gyud ko na, okay. Kana maunay referensya. Dili pariha kang laig na putos sa buwad, matod pa ni Eduardo Julian. Time ni Sino kay malata na og samot ang iyang kaatbang, matod pa ni PJ. Sir RJ, proud ko sa imo. Chris Santos Sabaliero. Okay. Okay, Stalwart, luuyan nimo na okay, so inyohan na ng tinubagay diha. Melvin Ray Ferrer, hilak na lang RCC para makagawas ka sa kaulaw. LOL. Okay, matod pa ni Melvin Ray Ferrer. Dan, ayaw na lang pamutbot o lisod man gani imong mentor. Naglisod man gani imong mentor. Okay. Freemason di ay si Mrs. White. Okay. Freemason. Okay. Freemason. English man dahil ni. Freemason. Freemason di ay si Mrs. Ellen G. White. Pila ka decree ang pagka-Freemason niya. Okay, basi kabalo si Sir RJ, ito ipatubag ko niya, no? Lamia sa tubag, hagbaan ng isday, matod ba ni Jennifer Pagunsan. Okay, so kaninga debate mga kagalaan, ato kining matanaw sa atong YouTube channel, ha? Sa Purok Kamatuuran YouTube channel, nga malantaw po din ninyo sa Jerry Laig YouTube channel, no? Ug malantaw po din niyo sa YouTube channel ni Brother RJ Sino. Bro, sa inyong YouTube channel, bro? Bro RJ? Ang atong YouTube channel, The Lake Catholic Apologists International ug RJ Sino II TV. Okay, so nadungog ninyo. So, basta kani sa Purok Kamatuuran, ugma sa buntag, live premiere na po din dito. Ambot lang sila ha, basig mag-una sila. So, kung gusto ninyo i-review lang mo, either ka bro Jerry, no? Okay, so ma-proceed ka sa second part, sa second set sa itong debate, ang atong rebuttal. Muna naghatag si Brother Jerry sa 5 minutes nga rebuttal, tapos another 5 minutes cross-examination during rebuttal by Sir IJ pagumano niya. So, from the Seventh-day Adventist Church, 3A Media, ug usa ka defensor Adventista, ug siya ang pagutingkay sa kamatuuran, Brother Jerry Laig. Okay, salamat Bro Roland Pards. So, salamat sa ato nga mga suki nga tigpaminaw. Labi na sa pagutingkay sa kamatuoran.
o ato nga nasubay mga higala ang atong amigo katawa lang ko ba wala nga matod pa niya nga mga tinukod lag mga kano wala na mga kaigsunan pero ang klaro ba pagkasulti ang simbahang Katoliko tinukod na pong tao wala nga magbantay yun mo istorya magbantay yun tag istorya kaya daghang mga gitukod sa tao o kung gi-organize kasumpay gyapon sa Ginoo buhat 9:31 wala nga isod man pagkabaw mo organize na walay maayong regla sa pangatarungan mga kaigsunan kini nga atong kaatbang nga dili mo tubag og mga kategorikal dili kuno ka pamatuod maka-claim pero dili makapamatuod ako'y nagpamatuod ron nga siya ni supak ko niya hindi kuno ka pamatuod isupak gani ka kay ako'y nagpamatuod alawa pa wala pa gyud ni siya sa debate mga kaigsunan wala nga dili magbantay ta kay kana mga tinukod og tao nagtuo din mong simbahang Katoliko inyo wala gitukod og tao tukod sana mga kaigsunan sumala sa ilang mga kadugoang mga pari muna nga din giklaro nato nga kon ang Seventh-day Adventist mulukop na sa butang nato sa tibuok kalibutan o tibuok kanasuran matawag na siya Katoliko pulo dili lang Romano Katoliko masabtan mo na puri supak yun siya nga klaro kay sa encyclopedia nga makaklaim og kini accepted na ba accepted nga wata mao na mga kaigsunan accepted yan gi-accept na siya nga bisan kinsa na accepted kung ang iyang relihiyon universal na accepted mo na nga gi-accept ang Seventh-day Adventist nga tinuod niya Katoliko tinuod niya Katoliko mga kaigsunan. There is another universal and truly Catholic organization, the Seventh-day Adventist Church. Muna nga, pwedeng klaro ha. Nga, Last 2 minutes. Last 2 minutes. ato nga, gipamatud-an mga kaigsunan, nga, gi-accept biya. Unya nga nung siya dili man siya mo accept. Kaya nga naman, halangan siya mga igsoon, kaya gusto nga siya ra. Gusto niya nga siya ra gyud ang matawag nga Katoliko. Ang uban di na lang nila pugna na lang nila. Wala usa ka dako nga daghang kay mga sipyat mga kaigsunan. No? Basta kuno mag-claim kana nagpasabot dili tinuod. Nanay record rin mga kaigsunan. Ako na nang gi-record. Unya karon pagpangutana nag-claim po dai sila. Unya ang iya lang prueba kay makapamatuod sila. Wa pa ka kapamatuod oy. Magdebate pa tag-usab. Ikaw may magpamatuod. Ako'y nagpamatuod dili ikaw. Labag ka sa batas sa atong debate. Unya mayngong mga tinukod og tao. Unya ang inyo mingon lang mo nga dili pud tinukod og tao na tinukod oy isod pug kabong tukod ng inyo mo na nga klaro pagkasulti mga kaigsunan nga ang tinuod niya Katoliko kadtong nagsabay sa Dios nga nagbantay sa ikapitong adlaw Hebrehanon 4:4 wa na niya na mabungkag kay halangan sa diya Hebrehanon 4:10 nagsunod diya sa Dios nga nagbantay si kapitong adlaw. Hebrehanon 9:28 nagpaabot sa Ginoo Adventist or waiting
Mao na nga, klaro kayo mapamatunan sa Biblia mo na pinaka-standard nga reference mga kagsunan. Nya matud pa niya nga ang kamatuoran dili na kuno ang ipamatudan, pero gapamatuod siya. Ha? Mapamatudan guno niya. Nga nag-claim pero mapamatudan. Kamatuoran naman ka na. Kano yung mapamatudan? Bulyaso na sad. Wala pagbantay RG. Nanay mo mga sinuntihan. Okay, daghang salamat Brother Jerry Laig sa paguting kay sa kamatuoran ug ang siya ang 7-day SDA defender sa Seventh-day Adventist Church, Brother Jerry Laig. Okay, so relax lang mo mga kaigalaan ha, nga kanang gusto manulod, nanay gusto mo sulod pero dili sa tamo dawaton, taud-taud lang ha. Kana kay mangutana pa si napamanggod pa sa pagsugod pa sa atong kuan. Unya na lang mo request nga mo sulod. Ana ko request ka na dawat pero unya na tamo pasudlon, no? Kana lang mangutana si Bro RJ Sino, no? Ang negative na ang mangutana, ang negative na ang muhatag siyang 5 minutes na rebuttal. Okay? So, unya na lang ha. Earl Carino, Brother Junard, ug si Brother Rojan Clyde. Atong gusto mga musulod sa atong live mangutana, unya na lang kanang muhatag na si Brother RG Sino sa iyang 5 minutes na rebuttal. Karon kay mangutana pa siya. From the Lay Catholic Apologists International, Sir RJ Sino, ready na ka muhatag sa imong cross-examination, sir? Yes, ready na. Ready naman ka, magsugod ang imong 5 minutes. Diretso na lang ta, sir, ha? 5 minutes lang ni. Diretso na lang ta sa kwan, direct, punto lang ta. Go ahead, Sir RG Sino. Reklamo man ka nga ingon ko nga ang Seventh-day Adventist gitukod og di ay si Kwan, katod di ay si Ellen G. White o si Joseph si tawag anang iyang bala si James tawag ining White. Wala ko masayo pa. Kano to Pilipino? Objection, Sir Moderator. Okay, objection. Nga, padung siya mga kanon. Walay pangutana. Okay. Gusto na ko mangutana dire sa topiko dato. Unya, ikaw mo gigaingon. Ikaw mo gigaingon. Nag-objection mo. Sir RJ, ha? Dali lang, Sir RJ. Batong may pamatasan ba? Okay. Okay, kadali lang Sir RJ. Unahon sa natong objection. Okay, go ahead bro, Jerry. Unsa tayo mong objection? Nag-object ko. Kaya siya rin nagsulti anak kano. Unya ganyan si Lindsay White. Kana, manang babae mo na. Sipiat kadadaan. Pero dili na sila magtutukod. Wa may basang magtutukod. Co-founder na sila. Okay, noted. Muna nga, muna ni object ko. Okay. Sige, Pards. Okay, Sir RJ, unsa imong counter objection? Ano ba? Ang akong tawag anang basis sa akong question, katong yung gipamahayag dili pa lang dugay. Nga nireklamo siya. Sa akong pagsusunod, kanong, puto di dito ni Abi akong pangutana, kaya dili mo ko pwede mangutana sa wanya gisulti. So di ako nangutana ron. Ang akong question, simple lang kayo tubago niya. Reklamo man ka nga niingon ko nga gitukod og kano ng Seventh-day Adventist. Unsa dito sila tawag aning Ellen G. White, mga Pilipino to? Okay, moderator's time. Okay, natay rule number 10, no? Ang pangutana kinahanglan musubay sa tema, Sir RJ. Gipamahayag man na o wala, Sir RJ, iya man ang gisulti o wala. Basta ang pangutana naa sa tema atong dawaton. Sir RJ, napataas pa tong oras sa 5 minutes. Nikaon pa lang taog mga 30 seconds, no? Point of order, Mr. Moderator. Proceed na lang sa... Yes, go ahead. Point of order, Mr. Moderator. Nga naabot ng ani nga issue, nga naman, kaya among gikalkal, ako ang gikalkal, o kung saan ni ang Seventh-day Adventist.
So, Correct. ang buti pa tanaw na to si mga founder ani. Kano ba ni Correct. Pilipino ba ni? Kaya para Correct. mahibang na to kung tinuod ba gid nga mao ng simbahan Katolika. So, Okay. mo na naabot ang natawag anang argumento nga naman tungod kay gusto na ko ipakita sa mga nagtan-aw sa tuwa karon na kining Seventh-day Adventist bogus ni. Correct. Okay. So, moderator's time. Paki-reconstruct na lang imong pangutana, Sir RJ. Kabalo mo ko sa imong point, no? I-reconstruct na lang imong pangutana. Isulod na lang sa tema kung gusto nimo mupunting sa kadali lang, Sir Jerry, ha? Kung gusto nimo ipunting isulod ang nationality sa ilang founder, isulod lang pod sa atong tema, no? Kay kung moderator ta og kuan dili dawaton si mong kauban kay nagtuo siya og muliko na. So ang nationality, bro, isulod na lang sa atong tema. Napakay reconstruction man sa pangutana. Dili mudagan ang oras santo dili ka mahuman og reconstruction sa imong pangutana. Go ahead, Sir RG Sino. Okay, ani. Pangutana. Sa ang pagligar, gigamit na ang paghatag og ebidensya na ang founder sa Seventh-day Adventist dili si Kristo. Kung dili, si Ellen Goldwhite ug katong mga kauban niyang mga kano. Karon sa imuhang tawag anang rebuttal is yung ka nga reklamo ka nga mga kano. So unsa di ay si Ellen Goldwhite na tawag ining sumala sa references na founder sa Seventh-day Adventist. Unsa ang ilang nasyonalidad? Pilipino o tawag ining Amerikano? Okay. Ako lang kang tagaag, gayon, gay, basig ma-stress ka ba? Mapilipino man na, o makano, makana, dili na siya builder. No? Kung naghuna-huna ka nga kano sila, imo sad na. Pero dili na sila builder. Gibutang na sila din co-founder. But pasabot, doon nag-founder. Mo na nga dili na mong gunaangay na tukion, nga atong tukion og tinuod ba ang Seventh-day Adventist Catholic? Kay mao man gunay atong gidebatihan. Pero kay siguro wala na kay pangutan mo nang gitubag na lang pug nako kay naluoy ko nimo. Sunod pangutana. Muli kayo man ka. Ay si pangimpiling. Kayo man ka. Okay. Yeah. Nampiling mo. Mr. Moderator, admin mo Yes, na yes. nagibatan ng katbang. Okay. Continue. Continue. Gamay ra ka oras oy. Dinyo. Founder, sumala pa nimo dili sila builder. Kung na ako'y mabasa nga dictionary nga ang term founder builder, admitahon nimo nga pildi ka anong debate. Okay. Dili Natay ko challenge mapildi question. O di ko modawat na Mr. Moderator. Kay Okay, daghang meaning next sa founder. O next Next question, question. kay daghang meaning sa founder. Napo 3 kay minutes and dictionary 27 diri daghang meaning seconds. sa founder. Okay. 3 Dili ba minutes. ang 3 term minutes. na... Okay, sir. Papalayan ko. Dili ba ang term Palayan, na founder is nagpasabot siyang origin, establisher, organizer? Tama o dili? Daghang laging meaning. Muna nga, mo proceed na lang kag laing pangutan na kay daghang meaning nagani founder nga Okay, gikan sa moderator's time. Kadali. pagsapa tubag ba ko? Sige. Ang tao ka na sapo si mo ganina si Brad Roland. Dili ako. Nalubot-lubot ta rin akong katbang. Hubag-hubagan no? Ay, ikaw yung nahubag-hubagan ron. Hinuktok. Sige na. Sige nang piling. Di pa na. Muna yung mga tao nga stress. Katawa ko si argument. Post na sa tagkadali, pabalik ko na to atong mga viewers sa kadali lang. Okay lang. Relax na sa mo, relax.
Kaluyan ka. Ito, may nagkaroon. Okay? So, pasensya na mo makigalaan ha, nga napalong tag kadali, kaya nga itong kurente nagkapil-apil o ni fluctuate na po na mong kurente dire, kaya kalit lang ni ulan ba. So, pasensya gyud kayo, sama sa naitabo ganinang buntag, nga ni po ni fluctuate nagkalit. Okay, so magpadayon na sa itong pagpangutana, no? Nabili na itong oras, 3 minutes, no? 3 minutes nga itong nabili ng pagpangutana. So, muproceed ta karon sa balik ta sa itong pagpangutana. Brother RJC, no? Padayon ta sa pagpangutana. Padayon ta sa pagpangutana. Sige, next question. Pag-ingon ni mo og co-founders giapil na mas Kristo? Hello, wala ka bro? Pag-ingon ni mo nga si Ellen Goldwhite, si James White, si Joseph Bates, mga tawag anang mga co-founder sila. Apil si Kristo ana? Wala ilabot si Kristo ana, kay si Kristo founder. No, anya. Co-founder lang sila. So apil Sunod pangutana. Apil sa nagtukod. Organizer gani. Founder gani. Gitukod na ang iglesia. Gitukod na bro. Paminahan ako ko'y 1 minute. Gitukod na. Sugad pa na sa una. Gitukod na. Gi-organize sa panahon nga daghang nituo sa Ginoo. Nagsunod sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo. Gi-organize ka na. Yeah. Mo na nga gitawag sila co-founder. Si Kristo mo'y founder. Okay. Kaya nakaplagan niya ang mga tao og iya kining gitukod kini usa sa mga apostol. Ano sa man nakaplagan ni Kristo sa Sunod pangutana. Aron ako hindi mo sa co-founder. Ikaw rin ingon 1863. Si Kristo. Unya karon ngutana ba kag Ito yung ngutana siya. Mutubag ba ko ha? Okay. Mutubag ba ko? Padayon. Organizer biya ikaw ra ba ingon nga organizer. Unya karon og nay mag-organize ana nga magsunod ya sa Ginoo. Imong pugnan kay moyong kag founder. Kasi sayan. Kay kung mayroon ka nga ang organizer napa ko'y 1 minute ay pagdali kay madagma ka. Ang organizer usa na sa matawag og co-founder. Ngano man tungod kay sama ko sa inyo 1870. Naamang gyapon pero gitawag nag-organizer. Ang sa ano? 1870? Okay, moderator's time. Sa moderator. Sir RG, Paklaro. Okay. 1870. Yes, bro.
Okay, yes, mo na yung gisulti bro 1870, but okay, moderator's time bro, duha ka pangutana na lang bro, RJ. Duha ka pangutana na lang. Duha na lang bro. So, ibalik taon ka na sundan. Ibalik ko yung buong pumutana kay Romapilde. Sa 1870, dito ko na Iglesia Katolika. I-organize gani. Wala mo kay Bolo. Kamu rin nagsulti ana. Basaha daw, nag-i-organize sa Iglesia Katolika 1870. Sige be, sige. Basaha. Kamu mo basa kay dili na mo itima na to. Kung concern ka ana, ikaw pa matuo ana. Moderator's time. Ngano? Moderator's time. Ikaw magasulti. Okay, moderator's time bro. Bro RJ, appeal to siyang 1 minute ka pag-explain ganina, pero last 2 questions bro RJ, balik ta sa tong tema. Okay, balik ta sa tong tema. Go ahead. Okay, pag-ingon mo og co-founders, as far as standard reference is concerned, James White raman lagi ni og si Ellen G. White. O niya? So, man lagi labot. Sa may pangutana. Walay labot si? Kristo. Klaro. Okay. Wala ko na pabungol-bungol lagi taan, di ba? Dili. Mr. Objection, Yes, Mr. yes, Moderator. go ahead. Dili man ato makuha ng ang iyang signal, Mr. Okay, Moderator. kadali lang. Ano mo side comments mo siya? Kadali lang. Okay, moderator's time. O ni, Kadali lang. dili mga debate ni Tawana kay Kadali lang. Bro RJ, pakikumpleto ko sa imong pakutana bro RJ. Pakikumpleto ko sa imong pakutana. Sir, magsikinig panawal sa Yes, ko yes. mag-send comment na. klaro na kay mo tulog sapaw kayo. Okay, niya. Ingon mo si Kristo. Hinaya. So, ang kauban niya magtutukod, tawagon yung co-founders. Tama. Okay. Dili ginakauban nga gauban sila gatukod. Si Kristo ray gatukod, builder. Onya ang mga mensahero ana gitawag na sila mga organizer buhat 931. Puro ko mga baswito ana. Ito nga na di kagalit. Sa Britannica. So mana pa din sa Sikya Britannica. Ingon pa niyo mo organizer, dili founder. White James and Ellen Goldwhite, co-founders of Seventh-day Adventist. Asa may tinuod ninyo? Kini Britannica o ikaw? Balik ka. Bro, balik ka na bro. Bro, balik ka na. Wala ang kang yabag na. Balik ko na ko. Ingon ka si Ellen G. White at kumakaupan ng mga kano, dili mga co-founders. Kasi Kristo lang ang founder. Kaya kato si Ellen G. White, organizer to, sumala pa nimo. Dili to mga co-founders. Ingon sa Encyclopedia Britannica, White James and Ellen Goldwhite, co-founders of the Seventh-day Adventist, page 2006. Question, asa may tinuod ninyo ani, ikaw o ang Britannica? Tinuod ba na? Sa mga co-founder biya akong gingon. Saan naman taon ka, oy? Co-founder si Ellen G. White. Na-founder ana si Kristo. O ganang Katolik nga gilitok diha, paminaw, kay nagtubag pa ko. Okay. Pagbaton og may pamatasan. Badayon. Wa man batasan, Mr. Okay, Moderator. last 30 seconds bro. Last 30 seconds. Sige bro, padayon bro. Dili maayo debate kayo ay batasan. Kinanglan mo tubagan ni maminaw. Okay, padayon. Ayo pag-awat-awat ni Alvin Padayon bro. 30 seconds bro. Sige. May man kasaban duha na. Okay, Tayo, mag-high blood na. Sige. wala ko magingon nga sayop ang encyclopedia. Co-founder bitay gilitok. Usa man gingon dia. Si Kristo founder. Sila ang mga co-founder. Mga mag-aabag bas kamatuoran. Lisod po kayo kasi magtukod din mga simbahan. Lisod po mga naog ang mga anghel. Manaog si Jesus kay mo'y magtukod sa mga simbahan. Unsa na matang ka kini bitong inyo anong wam nimo nito kuy nga binuhat ra mo bunig tao. Okay, time. Okay, daghang salamat. Daghang salamat brother Jerry Laig.
sa inyong tanan nga tubag gikan sa affirmative nga si Brother RJ Sino sa Lake Catholic Apologist. So katong mga gusto mo sulod mga kaigalaan, no, pwede na mo musulod, pero pakilihog lang katong gusto mo sulod, paki-mute lang sa inyong mga microphone o paki-off lang sa inyong camera. No, kay after sa cross-examination ni Brother Jerry Laig mo pwede na ta mangutana sa atong mga speakers. So from the Lake Catholic Apologist International, muhatag siyang 5 minutes na rebuttal. Sir RJ Sino. Maraming salamat Mr. Moderator o sa kuang tawag ining kaatbang. Ang akong kaatbang naglibog anang term na organizer o founder. Pag may organizer lang, i-organize lang nimo ang mga local churches para dili ka matawag na founder. Pero ang punto na pa din is ang originator sa iglesia gyud na iya gyud ni Kristo. Kung kinsa nag-originate, ang simbahang Katolika mo, yun sa dili, ang nag-originate ni ini mao si Ginoong Jesucristo. O nga pagkauman ang Seventh-day Adventist kung nato ang tan-awon ang kasaysayan, ang Encyclopedia Britannica, Phillips Encyclopedia, Larousse Encyclopedia, The World Book Encyclopedia, naggikan kang Ellen Goldwhite o kang James White, naggikan po kang William Miller. So diha nag-originate ang Seventh-day Adventist. Noon dito gitawag sila Protestante. So bisan pagkapila nila ang kunon, kapila nila tawag ang kunon ang term Catholic, dili din na ma-apply sa ila bisan pag nag-angkon sila, nga naman kay dili ma-apply ang kamatuoran o dili sila makahatag o prueba. Likong prueba nga ang ilang koneksyon gikan kang Ellen G. White mo sangko dito kang Ginoong Jesucristo. Ang imo biya na Ginoong Jesucristo nga magsugod sa Jerusalem ang pagwali mahitungod sa kabubuton sa Dios. O niya pagkahuman gikan sa Roma mo kaylap sa tibuok kalibutan, wala man giingon ito nga gikan sa Amerika. Wala man giingon ito nga ang mga kano ang iyang gipili. Na ay explicit, na ay particular na mga tao nga iyang gipili aron mo ay mupakailap sa gitawag og maayong balita. So ang ako ang kaatbang nga naribata na lang wa ang gi-present sa pagpabarog. Nakapila gibalik-balik co-founders ang giingon sa tawag in standard references, pag ingon co-founders refer na sa mga originator nga gikan sa tawag anak nga pundok na Seventh-day Adventist. So how ka man abot ito padulong kang Kristo? So man naging ganina nga ego lang sila nag-claim. Dili sila makahatag o pagpahimatuod. Nga naman historically di yun matrace ang ilang tawag anang pundok padung dito sa mga apostol. So bisa pagkapila nimo i-affirm, mag-affirm kag imo, ang pinimugputos bulat, unya pagkaon magbasa-basa ka sa Britannica nga di nimo tan-awon ang whole context sa Britannica, may useless ang imo pagpamatuod nga naman kay di yun nagkabarog. Diba? Contrafactum nun. Kaya gadili gani sandig or musupag gani sa ebidensya, di yun nagkabarog. Sama sa kong kaatbang karon, di yun kabarog ang iyahang tawag inang argumento mo na nga paligiligo na lang ba? Nagbanjing-banjing na lang tawag ining argumento. So kana, wala ikaduhang punto. Ikatulong punto. Tinaw ang gisulti sa standard references. Tinaw ang gisulti sa Biblia. Ining Biblia ang nagod o standard references, di niya makasungi. Kaya ang Biblia ang tinuod, ang standard references ka naghatag o detalye sa Biblia nga tawag ining unsa man ang hitabo kani adto sama sa pundasyon sa gihimo ni Ginoong Jesucristo. Si Kristo nagtukod og diyang iglesia. Yan imong ang standard references o mao ni mga tawhana ang mga sakop sa panahon nga diin katong first Christians, katong early Christians. Wa dito Seventh-day Adventist nga naman kay resulta na sa ang Seventh-day Adventist manggod, resulta na sa pagkadismaya
sa ilahang tawag anang paggrabe ng pagtuon nila kang William Miller unya wa malinibal ng Kristo ato ko dala pud silang ila unya maingon sila co-founders gamit ni Kristo ano saan ni atos Kristo sa panahon na 1863 tuan si Ellen Goldwhite aron ka magtukod huna rana ni Ellen G. White ako sa iyahang mga tawag anang mga kritik tan-awon daw ang tawag anang panawara sa naa sa ubos ang katong pag-criticize sa iyaha noon sa man naa siya diferensya sa utok so muna nga magduda pa magangkon-angkon ka nagputing layuan ni mo tinuon pagkaman ang kuno ni mo natukod ang 70 Adventist 1863 so nagsugod sila tigom-tigom ng mga 1840s 1844 kung kumasay 1843 nagsugod sila tigom so 1843 paatras pag-inikta 70 Adventist o ba ila ang mga apostol o 70 Adventist Church na may paghulat nila sa tawagan ng ikaduhang pagbalik ni Ginoong Kristo pero di man to pundok, di man to sekta nga sama sa 70 Adventist ang 70 Adventist sekta na bulag gikan kang William Miller na usa ka Baptist preacher Baptist evangelist so buak na sila gikan kang William Miller buak nagtukod po si tawag anang James White kauban iyang asawa so ang buti pasabot kining pundok naging pasakupan ni Brother Jerry Laig kuani kanang family owned church or family owned corporation so dili Okay, pwede time. Okay, daghang salamat Sir RJ Sino sa Lay Catholic Apologists International. Okay, so naanay mga nanulod, pakipalong lang sa ako sa inyong mga camera, mga visitors, ha? Tapos patipod sa inyong mga mic, ha? Para dili ta maka-distract sa itong mga kauban, o dili na ito madungog kung sa inyong background diha, kaya napay cross-examination. Brother Jerry Laig, Bro Jerry. Okay bro, salamat bro. Okay, kanang palihog ko sa imong camera. Puro man Katoliko ang nanulod, so hinaot nga unta na mga musulod pod nga mga 70 Adventist, no, para mabalance na to kay so far majority magpuro gyud ni Katoliko ambot lang og kini si El Carino ako kailani kung Katoliko ba niyo dili pero ginaot Mga Adventist okay bro. maayo kay na Adventist kunaot unta nga napoy musulod nga mga Si Stalwart. okay, so unta nga musulod ni sila ni mga kauban nato nga mga 70 Adventist para makapangutan nato sa love you. Migo ko na. Okay, so karon mo proceed sa I like lisod bro ha. Brother Jerry Laig, aduna kay 5 minutes sa pagpangutana, magsugod imong oras kung magsugod ka. Okay, anong pagutana? Direkta. Sumala sa encyclopedia nga atong ginabasa nga ang Romano Katoliko nag-claim pero di man mo itima na to. Dili lang uban nga mga Christian Church nag-claim sa gitawag Universal Catholic o matod pa din the church that is accepted. Ang pangutana, accept ka ba nini o dili? Tubag. tubag ang akong gi-accept kanang inyo lang pag-claim pero walay prueba tanawa sa ubos ana for the first 1100 years kanang terminong Katoliko gi-apply lang gipunting lang sa usa ka pundok nga nailahan nato karon na Santa Iglesia Katolika claim lang mo kutob ang squat man mo nang gi-reclaim sa simbahan Katoliko 1869 to 1870 klaro man na nga gi-reaffirm na po niya na ang ngalan aning iglesia One Holy Catholic and Apostolic Church kay kanang Catholic gusto ninyong kawaton mo na nga gidukdok mo simbahan Katolika o salang kabuok simbahan Katoliko katong tinuod Sunod pangutana. wa pa ko nahuman sa 1 minute bro. Okay. Sunod ramang God. Napay 10 seconds. Go ahead.
Just Ayo react dia. 10 segundos bro. Ayo Napa. dia. Okay na, sunod bang tangan. Okay, next question na lang. Sige. Napa, bro? Okay, next question na bro. Next question. Kay ato pa akseptado na ka kanang pag-imo accept nimo musupak ka ba ni ana o dili na tubag Ang akong pag-accept kanang pag-ingon lang ninyo nga claim lang walay proof. So, preparation na ninyo. objection Mr. Yes, Moderator yes, okay. Objection. 3 minutes ang objection time. ang object pa ko Okay. ipatubag ang akong pangitana kanang accepted angay pa ba ng supakon o dili na yes or no Okay. Wala, Bro RJ? wala man yung ipatubag na Mr. Moderator kay di man mo tubag og categorical god Palacios. Dali lang ha, kaya nag-loading pa yung signal. Okay, Palacios, go ahead bro Mr. RJ. Moderator. signal defense Objection, Yes. Mr. Moderator. Ang question is Go ahead. Palacios. Kachi kayo ang question. Ang buti pasabot, dili niya kumpituon kung kinsa nag-accept. Kinsa nag-accept na nabi. Klaro na kinsa nag-accept. Paki-reconstruct bro Jerry. Paki-reconstruct. ang sige. counter objection Mr. Moderator Good. Counter objection. klaro man god niya iya ko nung gi-accept ko nung gi-accept pero dili ko pamatuod muna mangutana ko ipatubag lang god Okay. og maglisod ako na pong lisdan Okay, moderator's time. ipatubag ang categorical yes or no Moderator's time, kadali lang ha. Ang nasabtan na, kadali sa bro RJ, kadali sa. Ang nasabtan ako bro, dili totally gi-accept ni bro RJ, katulang gi-claim, pero katong pagpa-promote wala niya gi-dawat. Okay, so mo lang to bro. So kung i-general term nimo bro, mo na nga mo objection pud siya kay na lang siya portion nga gi-claim. So bro Jerry, bro RJ na kay counter objection, go ahead. Counter objection ako, Mr. Moderator. Ang akong tubag ba, murag style mo gud sa kong kaatbang ikuha-kuhaan eh. Mata ito, matagatubag na ako ang kumpletuhon. Ang style niya, para tawag ka na magapaglinga, iyang tawag ka ng kuha-kuhaan, para makalusot. Di yung kakalusot. Binsag kapilan yung wala balik-balikon. Di yung kakalusot. Masudlot na lang na yung mata. Di yung kasulot. Okay. Sige. Bro Jerry, 3 minutes, nagpabiling 3 minutes. so pangutana Go ahead. Ano itong ka na? na challenge question bro Sige bro. ingon siya kagani ha nga ang Seventh Adventist nang squat sa Katolik ang pangutana di mo mabasa sa mga standard reference o sa Biblia kay sumaman sa Biblia nga ang Seventh Adventist nang squat sa pagkakatoliko kung naa kay mabasa daog ka kung wa kay mabasa pili ka dawaton nimo dili Mr. Moderator, Mr. Moderator, it's a policy of silence. Policy of Okay. silence, Mr. Moderator. Nga naman, tungod kay ganina pa nato gipribahan o nabungkag ang iyang argumento na ang Seventh Adventist is squatter. Mabasa man o sa dili ang point nang squat sila sa pulo nga dili ila. Ang Katoliko na for the first century. Pinapataman kung ang mga Katoliko mo nga nimbuto lang mo resultas lipat ni atong 1863. counter objection Mr. Okay. Moderator Counter objection, go ahead. Yes, counter objection bro. iya man go nang gisulti Yes. lisod man pod nga mamakmak ka mo na nangita lang ko og kamatuoran Okay. mo na ning panahon nang makapildi na gang Okay, ako moderator's time. Mr. Moderator Yes, bro. kung sa nang squat me Sige. kanya kamatuoran maka na yung gisulti wa man sa mamakak mo na nga i-challenge na ko siya Okay. nga mabasa asa niya mabasa sa standard nga reference o sa Biblia nga ang Seventh Day Adventist mo na yung winning word nga nang squat sa Katoliko
Okay. Di, basa. Ano mapili ko? Moderator's time. Kadali sa bro RJ. Next question na ta bro, kay kini siya usa ka challenge question, wala ni sa tong rules. So as long as wala mo nagkasinabot bro sa inyong challenge question, nagpabilin ang atong oras, naka-post 2 minutes and 34 seconds. Next question na ta bro, wala na mo nagkasinabot nata sa challenge question, dili na siya ordinary cross examination. Go ahead bro, go ahead. Sunod pangutana. Kay dili man ka mudawat sa akong challenge question nga ang 70 Adventist nang squat. Ang pangutana, uyon dahil kang di na mabasa, imo ra na sulti. Tubag. Objection, go ahead. Objection, go ahead. Ang question is misleading. Sige lang, objection. Ganong tawag anang misleading man, wala kang ginawa na ko gidawat. Ang point lang, nganong dili mahaom sa argumento nato ang imuhang pangutana kay palasyos sa reglamento sa lohika ang inyong matarungan ilad. Yawa rabi mangingilad basig iyahak ang Moderator's time. Moderator's time. Bro Jerry, bro RJ, niingon ako ka next question na tabot pasabot laing pangutana na. Kay wala naman mo nagkasinabot about ana. Yes, laing ko na bro. Apat maura man gyapon bro, liga ang message sa bro. Ang nangutana na ko bro. Regarding gyapon sa yes bro, nangutana na ka bro. Mo ganin nga challenge question to ganina. Yung next question na ta bro, maura gyapon ang punto buto sabot laing pangutana na pud bro lain. Regarding naman siya sa pagpang-squat or kung gamit ka kadali bro. Kuha akong point bro ha. Wala nga mo next question na ta bro kay para move na tanong mo padayon na ta kay wala naman na niya dawatang challenge question kay naa siya iyahang reason niya ang punto sa tong challenge question basta dili na mo magkasinabot next question na ta laing pangutana na ta bro Jerry mo gani nga ipaklaro ba kay basin objection sige bro parang di makuha na tong oras sige bro naka-post na. Ang ako nga clarification lang ba kay basin dahil po na mabasa clarification nga nang squat. Okay, clarification. Nabiya sa encyclopedia nga pwede makaklaim nga squat na noon. Clarification. Mo na nga ipaklaro na to. Sige, pangutana. Mr. Moderator. Kining Kadali sa kanapay counter objection. Yes, go ahead. Go ahead. Ang inyong pangutana is palasyos. Masuri kasabot nga tong kaatbang unsa ng palasyos. Bot pasabot, dili madawat sa insaktong lagda sa pangatarungan. Ang bot pasabot kung sa laing term pa misleading or ilad. Yawa ra ang mangingilad. Ang imuhang gipangbuy-an nga mga pulong karon mao na kung sa kuan pa ba daotang espiritu nga gikan siyawa na. Kung nga dili madawat ng pulungan nga naman palasyos gani. Okay. Next question na ta, bro Jerry. Next question na ta. Go ahead. Sige. Atong pa niya, dili ko no madawat, pero iyang gisulti, pangutana. Again, objection na. Nga gisulti man nimo? Palasyos gani. Sige laga, objection. Okay, next question. Nag-comment ka man. Gusto na maga. Ganong imo man ang gisulti nga di man ka magpapangutana. Moderator's time. Okay. Go ahead na ta. Next question na ta. Direct question na lang ta, bro. Okay. Di ka tumbag yan. Sige, sunod pangutana. Go ahead. Sunod pangutana. Sige. Imog yung gitoke nga si Ellen G. White mao'y founder. Uyon ka ba nga ang gisulti sa maong mga basahon co-founder, dili founder? Uyon ka o dili? Basig mo misleading na po. Naatay mabasa nga si Ellen G. White founder, naaputay mabasa nga si Ellen G. White co-founder. Bot pasabot, doble ang iya, founder o co-founder. Siya, siyempre. Na unsa nga mga basahon sa sulat ni Ellen G. White nga
Si Ellen G. White founder, dili co-founder. Naawala. Dili man ang taon na Kategorikal. kanang gisulat ni Ellen G. White, putos na bulad, di ko mudawat, ana. Ang ako ang dawaton, ang standard reference. Ang pagsulti na ko nga si Ellen G. White founder or co-founders based sa mga dokumento nga naman kay gisulti ang tinuod na kanang imong pundo ni pasakupan resulta na sa pagtukod sa mga na ay pangunahon na mga mo protesta mga kano hilig bang mo kano. Okay, duha ka pangutana. Karon insulti na po siya, bro. Okay. Og bulad. Mura nga mapangutana gini mga tawhana kay puto sa bulad na sad. Okay. Muna nga nagbantay ta ba? Pangutana. Sige, muta na. Kanang imong pag-ingon. Nga dili ka mo akseptar nga ang Seventh-day Adventist mao ang Katolik pero ang encyclopedia nag-accept. Asa may husto nene? Ang encyclopedia o ikaw? Tubag? Misleading. Palacios. Misleading naman. Basta hindi, lisod, misleading. Nanuman. Okay, mutubag. Nanong dili man mo kumpletuhon o basa na be. Okay, moderator's time. Accept. Moderator's time. Bro RJ, mangutana lang ko bro. Tubagon nimo basing misleading or dili? Actually sir, lami ko bagon kung iyang gikumpleto. Pero kay ang iyang question dito naman sa term accepted, iyang tagikumpleto kay para ako ang tawag anang matubag. Pero the fact na dito lang sa kutob anang ilad siya. Okay. Nagpabiling duha ka pangutana, brother Jerry Light. Yes. Okay. Di siya mo tubag, bro. Nagpabiling duha ka pangutana bro kay misleading bro, nabuta sa bot ana ipabasa niya daan ang imong referensya. No, total sa imong katong Grabe tao dito. Okay, basadaan bro para makuha. Claim to the part. Kunin sa kung wala. Ang sa volume. Premise pa na Ang sa volume na. Premise pa na kana binabasa gud mo dia encyclopedia Volume na. Britannica. Moderator. Ang akong pangutana, Kadali. dili pa panahon mo sa Okay, moderator's time. Nangutana pa ko. Clarification lang na bro, nangutana lang siya kung unsa nga volume, no? Volume lang, volume. Volume ang sa page. Iya pong sundan. Dili ganihan naman ginamo ni bro. Sige, atong sundan. Okay. Ang sa volume. Iyan na nang gibasa sa ubos gani ibaw na siya na. Ganihan raming nangutana. Moderator's time. Mo na nga sige next question ko. Moderator's time, bro. Di mo siya modawat dia bro. Kadali, bro, Jerry. Okay. Kaluoy ta, ganihan ra nang i-accept. Kadali. Mangita na siya gulyan. Kadali sa. Pasasa, bro, Jerry. Pag umana na, isulti lang unsa nga volume para masundan niya. Kay naaman ta sa tong rules, no? Once nga pangayuan na to ang clarification, gidudahan nga fake or kuan, so kuan gyud na kinahanglan ato gyud nang hilingon. Mo na nga nangayo siya og books ug unsa nga volume ug unsa nga page, no? Okay, volume 11. Page. Wala ka ana? Page. Unya sa 348. Walay concern. Pwede na ko na ipasa sa inyo. Ipakita ng libro Pero tubago na sa pangutana, Mr. Moderator. Yes, Kaya yes. panahon magod sa pangutana. Yes. Yes. Oh. Mulikay na magod siya. Okay. Wala na lang ko pangutana. Kaya mulihay sa dia. Moderator's time. Kadali lang, bro. Ayaw, gusto na. Kadali lang, bro. Sunod pangutana. Kadali lang, Sunod bro. pangutana. Okay, next question. Sige. Last two questions gapon, bro. Sunod pangutana. Last two questions Oh. gapon. Sibal. Matod pa nimo nga kung tinukod og tao kon na giorganize og tao dili tinuod. Tama ba ni o dili tama? O stone o sayop? Okay.
tubag. Ang imong pagkuha sa kung tawag Okay ka? tulong wa ni mo matarong og tuhog. Pag ingon nako og founder it refers to the originator. Pag ingon o organizer refer dito sa mga local churches. Dili bayata ng kiling-kiling ice cream Mr. Laig. Tumagal bagutan na bro. Di ko pa lagi taka. Hiklaro na ko unsa na ang founder o unsa na ang organizer. So ang organizer refer lang sa mga local churches, ang founder originator. Okay, si Kristo founder, siya ang originator. Karon, ang mga apostoles, sila ang mga organizer sa mga local churches. Okay. Karon kanang inyo, kamo may originator. Si Ellen G. White may originator katong kano ba? Ito ingon pa sa Wikipedia nga na-diferensya sa una-una. Kau pagkadaan, girili na sa Amerikano. Okay, last question. Last question, last question. Last question. Ah, Last question. Karon kay Oyo naman ka. kasi kung Nga ang organizer, pag-organize sa mga lokal nga mga simbahan. Oyon ka nga si Ellen G. White di ay maoy organizer. Dili na ka musupak ni anak. wrong, Dili ba? wrong, si Ellen G. White, Supak kay buga. founder of co-founder, the originator of the Seventh-day Adventist na gikan kang William Miller. Wa, Seventh-day Adventist ka, wa kabaluan ng inyong kasaysayan? Luya ba? Okay. Ikaw may looy kay wa ka kasabot pag-adventis ka na di ba kasabot ka. Bro, napakay taas ka oras bro. Last final answer na ba na bro? Okay na to? Yeah. Okay, wala pa. So, makita nato na bisan pag usawak Luoy lang ko ba? Mr. Jerry Laig, makita gid nato nga mabuko siya. Ngano man kay dito sa moawid sa organizer, di man sa kalusot kasi NG White o katong iyahang bana. Ipagilyan ko ni sila ang tag-iyaan ng Seventh-day Adventist pamilya Saragosa. Walang diha na. Yan na isang kong tawag ang Jerry Laig. Luoy po. Seventh-day Adventist, si Kristo pangitaon, pamilya. Di mong gudi Adventista mo nang lisod siya. Kadali. Wala yung signal, kadali ha. Signal defense na bro. Okay. Tapos siya ay 15 seconds nga nabilin. Okay, so brother RJ, nawala yung signal bro. Bro. Okay bro. 15 segundos nabilin bro, nawala yung signal. Okay. Padayon bro, padayon. Wala ba akong signal? Balik ko na ko. Ang Seventh-day Adventist gitukod sa mga tanong Bro. na usa ka pamilya. Stateside ba kung baga. Buot pasabot, kini si Brother nila ay ubang mga Seventh-day Adventist sakop sa usa ka pamilya nga stateside ni ang founder pa yun ang sakop sa resulta nga naabot na diferensya sa ulo. Okay, time. Okay, dagang salamat. Dagang salamat brother RJ Sino sa Lay Catholic Apologists International sa imong mga mainiton nga mga tubag gikan sa mga mainit nga pangutana gikan kang brother Jerry Laig. So karon na atong mga igsuon nga naa diri nga mga naghulat gud no nga gusto mangutana. Ang akong nailhan lang nga Seventh-day Adventist ni Silodre, si Brother Ruel Celebran. Di ko sure sa uban ha, pero puli-puli lang ta no, puli-puli lang ta. Una Katoliko mangutana paguman kuan na pod kining tawagan SDA na pod no, pero unta nga naapay mo pantay kay murag majority diri Katoliko. Bro. Yes bro. Yes bro. Nakoy suggestion bro. Yes bro. Usara may Adventist diri, human yan. Humag pangutana sa Adventist mo sunod ang Katolik. Then ibalik na to kay usara man diyan. Okay. Ibalik na po nato, i-alternate na to. Mo gani. Pangutana siya, gulagan pa siya pangutana. Mo gani bro, mo gani na akong unsa kay isa ra may nisulod
sa Kaya puros naman yung SDA. halos Katoliko. Halos Katoliko tanan. So, muna nanawagan ko diha nga kung napay mga 70 Adventist na gusto mo sulod, pangutana mo para kaning uban makas makapangutana pod, no? Okay, para wala tay kuan, wala tay unsa. Pero kung mudawat si Jerry sa mga pangutana, okay ra gyapon ang sama sa gingon sa rules na to, respetohon ang tanang tubag sa atong mga speakers. So muna og pangutana si ang SDA, Brother Ruel Celebran diha sa Greece. Aduna kay tulo ka pangutana, Brother Ruel. Wala tay objection ha nya. Respetohon na to ang tubag sa tong speakers kay audience participation naman bro. Bro Ruel, naka-mute ka, palihog ko og unmute sa imong palihog ko unmute, no? Bro Ruel. Hello. Mute ka, bro. Di man kabalo mo unmute. Okay, okay, nakabalo na giday. Bro, tulo ka Hello, bro, bati na, bro. Nabati na. Tulo ka pangutana, bro. Kadali ha, kay nihinay ang signal ni Bro RJ. Okay. Kadali. Kay nihinay ang signal. Okay, nana. Go ahead. Inoktok sa RJ. Okay. Naminaw ko. Pwede na ko mangutang na? Yes, pwede. Una na kong pangutana ni Brother Chief Day. RJ. Kaingon man siya kanina nga dili lagi po na sulpot ang Katoliko kay kanang dito man lagi kuno na gikan sa Jerusalem 33 AD. Amo layo sa ko gamay bro kay muik ko man ang pikas ng kuan. Okay raman dre, bro. Wala problema. Padayon. No, dili lagi ko na sulpot ng Katoliko pod. Kay gikan ko na sa 33 AD. Mao na yung original nga Katoliko. Ako pangutana niya kanang pangalan nga Roman Catholic Church unsay baka Apostolic Roman unsay title anang inyong kuan bro, Roman Catholic Church ra or na Holy Apostolic One Holy Catholic Church. Roman Church. Okay, One Holy Catholic Roman Church. Okay. One Holy Apostolic Roman Catholic Church. Ang akong pangutana niya kung gikan ni sa New Jerusalem sa 33 AD na ba siya ipakita nga dokumento na gikan dito na bugna na pangalan kay aron makatuo ko nga sila mo original nga Roman Catholic Church. Na ba siya dokumento ba kay hilig ba ni Googles? Okay. Googles. Okay, ang kuala ni bro, ako bro ha, kariyot lang bro. Ang Sabadista, ang SDA, nag-claim nga sila ang Katoliko. Ayang dili kay dili pwede gamito ng pangalana. So ahon ang pangutanan niya kung naa ba siya ipakita. Noted. Na dokumento. Okay bro, copy. Okay. Bro RJ, go ahead bro RJ. Na kay 1 minute to answer. Okay, so salamat sa tawag ining nindot nga pangutana. Ang Simbahang Katolika sama sa Osikapulo existed ng daan before ginganlan. Bro, ako lang utana o explanation bro, ako ba na basi o bro, kasi ito nang mabasa ba na Brother Ruel Celebran, kadali lang Brother Ruel Celebran ha. Yes, kadali lang. Brother Ruel Celebran, adunay usa ka minuto ang speaker mutubag no.
tapos wala tay objection, paabuta mutubag siya, paabuta muhatag siya sa iyang referensya. Kay gitagaan kanyang premise, kay ang pagbasa sa iyang referensya dili na maabdag isa ka minuto. Okay? So hulata bro. Copy. Minuto. Okay, copy na daw bro. Ay, sino ibalik na to sa usa ka minuto imong pangutan imong pagtubag. Go ahead. Okay. Sige bro. Nung tuman nato nga ang simbahang Katolika gitukod po na daan wala hindi nang ginganlan. Wala hirang ang ginganlan, wala nagpasabot nga dahil lang kay nihunong yang signal na pod mo, nihinay na yung signal. Okay. Nihinay ko, sir. Nihinay ko. Hello? Okay bro, nihinay mo signal bro. Namonitor ko ninyo? Okay, balik ka bro, balik ka. Yes bro, namonitor ka na, pero Okay. nawala ka. Balik ka sa sugod. Okay, balik ko na po. Ang tinuod nga iya sa Dios, ang iya ni Kristo, pag maghimo o magtukod o usa ka punto, pagtukod una niya nandi. Una ang pagtukod o lahira ang tawag iningalan. Wala ang simbahang Katolika, ginganlan o lahira. Ngano man, tungod kay description lang for the first 300 years, description lang ang gihatag. Pero karong kinaan naman sa 21st century. So ang history na ang naghatag og exact na ngalan nga pagpunting sa usa ka pundok nga iya ni Kristo. So basahon nako ang kay basik nagtuon ni si Brad nga pareha kong Brad Laig nga Google lang dili libro niya akong gunitan. The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287. Natingon. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Ang kasaysayan kuno sa simbahang Katolika, Romano-Katolikong simbahan, naggikan sa taas nga lawak dito sa Jerusalem nga nikabat na 2,000 anyos ang nilabay. Sumala sa mga buhat sa mga apostoles, kinsa man na sila. Maotong 120 ka mga tao nga nasa taas nga lawak. Sa kasaysayan ba, dilatid ba? Bro Pards, pwede ko mo rebat o gamay Bro Pards. Kadali lang bro. Bro, kadali lang bro. Kay nagtubag pa man siya si mga bro. Napa siya 15 Sige, segundos. nanangidan ko ba? Kaya Ayaw mo ko lagi. masatisfy God. Lagi, basking masatisfy ka og dili sa nangutana ramang karat, dawata ang tanang tubag sa atong speaker. Dawata tanang bro. Sige. Bawal lagi ka mo objection lagi bro. Mo na atong rules dire bro. Dili ka Sige bro. Ako 15 kasi segundos kasabot ko, brother Ramsey. normal na ang musupat tungkol kay Civil Adventist, masasakit mo ginasay mo may tinuod. So kung 120 nga naa sa taas nga lawak sa Jerusalem, sa buhat sa mga apostoles, sumala pa sa kasaysayan, doon din about 120 persons were gathered there. Okay, So, time. itong mga apostoles nga nasa taas, mga Okay. Romano Katoliko to. Okay, ikaduhang pangutana bro. Brother Okay. Ikaduhang pangutana kaya nga akong kuan ka na mag yung pangalan ba nga naay ebidensya nga nagmeeting sila. Ako ang kaning sunod nga pangutana niya may giingon ni President Andrew Johnson na ning attend siya sa meeting sa Roman Catholic Council. Ingon niya dire naman ni sa kuan standard man nga reference ingon sa dire the term Roman Catholic and Holy Roman Catholic thus gained widespread use in the United States in the 19th century, both in popular usage and within official documents. In 1866, President Andrew Johnson attended a meeting of the Catholic
1866, President Andrew Johnson attended a meeting of the Council of the Roman Catholic Church. So, ang ibig sabihin sa 1896 pa 1866, kung ang Sabadista 1863, ang Katoliko nag-meeting 1866 para himuon ang pangalan nga kanang Holy Apostolic Catholic Church. Pag 19th century ni popular sa Amerika, ako pangutana niya, hambog ba ni or dili? Kabag ko. It is a fallacy of argumentum ad verecundium. Ang buot ipasabot, ikaw na nagbasa o katong si President Johnson, they are not or you are not the authorized person to interpret kung unsa gitudlo sa kasaysayan o unsa gitudlo sa Biblia. Kasi President Johnson, ikaw dili man ka historian, di man mo historian. Ang historian, ang mga libro sa kasaysayan nagtukan na ang Romano Katolikong simbahan, mauna itong simbahan, mawa pangalan sa sinugdan. Ulahin ang ginganlan. It does not mean na Dali ha. Butana na to. Kadali lang. God udot ni, mangutana na to. Ay, hulat ka kay recognize. Brother, hulat recognize. Bro, ulat pa sa bro. Okay. Hindi ko paabot pa. Okay, niya. Ang term mo One Holy Catholic and Apostolic Church, gigamit na una for the first 300 years. Gigamit na sa credo. Ang Athanasian Creed. Before ang tawag after sa Council of Nicaea. Opsi di sa baton. Masbek. Oh, moto nga duha ka sa baton. So ang gidra mga Domingo ang usa. Okay, bro. Oh. Bro, timbangan sa katarungan. I-mute sa na imong... I-mute sa ninyo. Sa baton ng Domingo. Okay. Naitimbangan sa katarungan. Okay. Okay, so last question, bro. Brother Celebran, kay para makahatag taog katigayunan soban. So di wag yun niya ma-explain mayo. Ngari ko sa sunod nga pangutana. Bro, ngari ko sa sunod pangutana. Lisura. Sige. Last nga pangutana nako. Kay siyempre kung 33 AD ang inyong sinugdanan dito sa Upper Rome, ang doktrina ninyo naagi diha pud ng tuiga magsugod, dili kay moabot na og 300 century usa ang doktrina mo sunod. Kaning giingon din sa inyong traditional nga doktrina sa ingon dire, consider the following tradition of the Roman Catholic Church and the year they began. Kaning pag ingong ka nga 33 AD mo nagsugod, dunya nga ano maning inyong unang doktrina nga prayer of the dead, nagsugod naman pagka 300 years. Ang akong pangutana, ang sunod pa ninyo nga doktrina na aman ni diri, nagsunod-sunod, daghan man enforcement Sunday keeping, veneration of angels and dead saints, daghan kay diri padung nga 16th century, nagsunod-sunod na. Akong pangutana nimo kung dito mo sugod sa 33 AD, nga anong ang inyong doktrina ming sunod, diha naman pagka 300 years. Mauna i-explain na nga, maulhi ba di ay ng doktrina o niya mauna ang kanang tinuuhan o himo? Okay, tupad ko. Okay. Explain ba? Mura na ako bangutana.
Okay, ang pait lang man good Brad. Kaya ang imuhang tawag ang gigunito nga dokumento karon dokumento sa 70 Adventist. Man, di ko kakaplan og tinuod. Dili bro, dili. Ako ni ipasa nimo kay inyo na ning doktrina ako bugsubi dokumento na ko nga siguro. Bro, nagtubag. Kadali lang, paminaw tayo nagtubag, bro. Ay, Sige, bro. pamintang kayo. Kung mamintang ka, mo saan nga na kay di mamay mamintang ko ka. Okay, padayon bro. Yan mo lang tubag sa mga bro. Wala na siya mamintang. Of the sense. Anong Okay. documents mo na Sige, bro. Kamu may nang luto Sige, bro. sa Sige, mga bro. sabat keeper. Bro, kailangan may namintang bro. Patubaga ang speaker. Okay, go ahead. Mutubag sa ko. Kanang giingon nga prayer of the dead nga gireklamuhan nimo, bantay nga ang mga Hudiyo nga mao ti original nga mga sabat keeper nga di kamo nagabantay o nagahimo sila pag-ampo alang sa mga patay. Gani si Kristo Bro, Pards, para lang madoon, bro, Pards, bakit 380 ano sa 300 naman? Wala ko mag-gusto ka ng mga patay. Di ba? Sa 380 akong giingon niya nga, no, pagka 300 years na, man na i-explain diya, adili kay ka ng pagsugod sa doktrina kay Basira na. wala Okay, bro. Paminaw lang. Bro, kadali. Moderator's time. Bro, Ruel, palihog lang, paminaw lang, bro. Ayaw lang objection kay wala lagi kay katungod mo objection karon. Kaya nag-apil-apil lang ka. Palihog lang, ha? Sige. Palihog lang. Okay, sige. Sige, Ito na sige. to ang atong Sorry. speaker. Go ahead. So, sa first century AD, bisan pa sa panahon ni Ginoong Kristo, naa na sila practice, naa na sila custom sa pag-ampo para sa mga patay. Mabit ka patanaw na to ang kasaysayan sa first, second, ug third century na ay mga katakumbang na agilubong dito ang mga santos, dito sila maghimo o mga pag-ampo. Karon, nganong 3rd century, 4th century lang man na ni gawas, mauna siya ang reaffirmation sa mga butang nga gihimo o gipractice ng daan sa mga Katoliko sa 1st, 2nd, and 3rd century. Muna ang pagdogmatize or paghatag of final decision kung unsa ang sundon na So, wala mo doktrina sa first second. Okay, dagang salamat sa imong pagkapil-apil, Brother Ruel. Okay. Dagang salamat, bro. Okay, so musingit pa. Okay, so tagtulo-tulo lang taha, wala na tayo pakapin kay daghan kayo ang mga utana karon. Unahon na to si Brother Yesomar sa South Korea. Usa ka Catholic Faith Defender, bro Yesomar, kang Brother Jerry Lai ka mga utana. Go ahead, Yes, bro. bro. Go ahead. Okay. Ako pangutana bro kay haomnis lang tina kay tinuod ba nga ang tinuod nga Katoliko Seventh Adventist. Pero kung mangutana ko ka Brother Jerry Laig, Brother Jerry, diya sa gawa 2028 sa buwat 2028 ang iglesia gibilin sa mga obispo. Klaro diya nga diri sa NAB version sa 1 Timothy 3:1 gingon diri, this saying is trustworthy. Whoever aspires to the office of bishop desires a noble task. Pangutana, asa dapita kanusa na himong obispo si Ilin G. White ug asa ang iyang opisina? Tubag, wa man siya opisina nga mahimong obispo kay bahay mo sa obispa noon. Kay laki man ang obispo. Unya ang obispo ang gingon sa unang Timoteo, kuana siya, usay asawa, dili na Romano Katoliko. Kaya ang inyong mga obispo, walay mga asawa. Muna nga ayaw ninyo nag-angkuna. Out na siya sa kuan, dili na imo. Unya sa mga Adventista po, mga Sabbath keepers na sila, pero ang 70 Adventist, napundar gina sumala sa gingon sa mga apostoles. Kanang gitawag og simbahang Katoliko, ang simbahang Katoliko nga giingon diri sa tuntima, Seventh-day Adventist. Galing lang ginausab na history ana mga gigsunan. Pero sunod bang utana? Okay, salamat no, pero sige di man ta pwede makarepute. Kay klaro man dayag nga sa obispo gibilin ang iglesia karon diya sa Jeremias 31:21
kining dalan sa Acts 22:4 o sa 24:14 sa gawa, kining iglesia gitawag ni siya dalan. Nga sa Jeremias 31:21, kining dalan nga mao ang iglesia gipabutangan og mga marka. Nya karon kay ang gibinlan sa iglesia ang mga obispo man. Unsang mga marka ang gihatag sa obispo sa iglesia? Ug nusang tuiga gihatag ang tatak o marka? Murot imong pangutana na bro, kay giduha man nimo. Sa usa lang sa. Usa man Ito na pangutana. para kuan lang nako mga text Sa para mga tuigan. sa ano kay tunura mag pangutana. Diretso na lang pagtubag kay ang obispo may gibinlan sa iglesia. Unya sa 31:21 sa Jeremias, ang iglesia pabutangan og marka. Karon pangutana, unsang marka ang gihatag sa mga obispo ug nus-ang tuiga? Butangan og Palagi na. Oh. Magisgot gani tag marka. Nya Old Testament man na imong gigamit ng Jeremias. Tagna man na bro, tagna man na sa umabot. Ay isa nagtubag ko bro. Okay, paminaon. Nagtubag ko ayalay mo sa Paminaon. Maguni debate god. Sige. Oo. Di man na siya debate niya musapaw ka wala tay ayo ani. Old Testament man na imong gigamit unya sa panahon pod sa obispo nga usare asawa. Muna nga Sabado gyud ang ilang sign anak. Sabado gyud na. Kay nganong Sabado ang ilang kuan kay kanang obispo yung gipasabot Hudiyo man na. O dili man na siya Romano. Muna nga ang marka nila na gyud Sabado gyud. Marcos 2:27. Okay. Kung Sunod pangutana. kung ang context sa Jeremias 31:21 ngadto sa mga Hudiyo, nusa gitawag og dalan ang Judaismo nga relihiyon. Kay dalan na gisgutan sa 31:21 dili man ang Judaismo, dalan man. Ang dalan diyan anak ng Hesus 22:14 sa gawa o 22:4. Diyan dalan ginganlag iglesia. Ang tubag. Ang dalan bro, gi-emphasize na sa Old Testament, Salmo 119:1, kasuguan na sa Dios. Mao na ang dalan, magalakaw kamo sa dalan sa kasuguan ni Jehova. O dili na kay pabutangan nimo marka kanang Ezekiel 3:8-9, di na sa Hudiyo na, di na sa Romano. Muna nga aron dili mo mahimong sinagoga ni Satanas, ayaw mag-apply ana kay sa mga Hudiyo man na. Oh, natubag ang pangutana. Salamat. So, Sumar. Bro, dili na ta mo kuno kay daghan pa kayo nagkuando nagunsa. Okay, daghang salamat tigsong ni Sumar. So karon mo adto ta sa kang brother Oderf. Oderf kay ganina ra ka nagpanikad ikaw sunod. Okay. Okay, usa ka defensor Adventista mangutana sa negative. Go ahead, brother Oderf. Akong pangutana ngadto kang brother RJ. Mingon man siya kaganina akong nabati lang. Kadali lang. Bawal mangutana basta dili pakita ang naong kay di ako makita kung sa nakakagwapo karon. Naglaba ko bro. Ha? Bro, nahiwi. Eh, di sa ko pakita bro, kaya nahiwi. Okay na. Sige lang, may manlaba ka, may mudakot. Padayon. Kaya akong pangutana mo ni. Ngadto kang brother RJ. Mingon man ka gaganina, nabatian ako sa inyong debate ni Kuan, brother Jerry nga. Ang SDA nangiskwatra sa pulong Katoliko. Unya, ang akong pangutana mauni, may ikapakita ka ba nga referensya na ang RCC mao ang original nga Katoliko? May ada kay kapakita o wala? Ano akong pangutana, sir? Naa. Sige, pakita. Basaha.
Sige. Naalagin. Magsigag, iyong na niya. Sa kung naato ka. Napag ko'y pangutana. So, dana, okay. Ka pakita. Nagingon ha, pagtawa. Mga original Catholic. Ano yung pangutana? May ikapakita ka ba nga referensya nga nagaingon ng RCC mo ang original Catholic? Mr. Moderator, tayo lumasa, ayaw ibutang ang imong pulong din kasi kung sinabutang din muna imuhang tuuhan o sabton. Alia. The Roman Catholicism. Para ato ang ginintawag ining masahon niya. Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure traces its history to the College of Apostles in the 1st century AD. So, ang iyang kasaysayan trace or tawag anang masubay sa 1st century AD. Karon, kinsa may magtutukod anang maong iglesia kay para makaingon tanga maoy gitawag og original. The World Almanac in Book of Facts edition 1999. Pag-ingon og Book of Facts naaray diferensya sa una-una ang mga tao nga musupag ani. Ato ang tawag ining basahon naa sa page 692 nag-ingon. Roman Catholic, traditionally founded by Jesus, who named Saint Peter the first vicar. Natubag at pangutan. Okay. Next question. Okay, salamat sa tubag nga pangutana. Wala ko'y nabati nga ningingon nga RCC is the original Catholic. Sunod na kong pangutana. Sa mga referensya nga imong gibasa, unsa ang relihiyon? Paminaw, ayaw pagsapaw. Unsa nga... Okay, kadali lang, bro. Sige, bro. Yes. Daan ako nagsulti ganina, ang imong pulong ayaw isuksok diri sa libro. Ang giingon sa libro, si Kristo nagtukod sa Iglesia Katolika. Ang iyang kasaysayan mag-train. Kadali lang. Ako ng speaker. Suminaw ka sa ko ang tubag. Kung nahalangan ka, tawag anang ako tahan na sagot na pa. Napulbulong na ng Bro, dili na mo kanang brother, kadali lang, brother. Ikaw may ang dili pwede mo objection, bro. Ang nangutana o na tong rules, pero ang rules na to tanang tubag sa mga speaker atong dawaton buto sabot ana ayaw na lang paghatag og either positive or negative comment. Diretso na lang sa imong pangutana. Ana lang man, bro. Okay, speaker is panmataron. At ikaduhang pangutana, bro. Sige, bro. Sige, ikaduhang pangutana. Akong ikaduhang pangutana mauni. Ang mga referensya nga imong gigamit, mangutana ko, unsay relihiyon sa mga nagsulat niini? Katoliko o dili? Tubag. So, but every references na anak sila mga contributor. Onya ang publisher, dili na sila pwedeng mudawat o mga information nga bot-bot. Kaya kung mudawat na sila information nga mga bot-bot, langawon na ang ilahang libro. Hindi na pwede nga ang ilang dawaton is bias. So, kanto mga information tuman o sa dili ang author, as long as ang mga ebidensya ni resulta nga to sa proof na anay proof na maoy gisulat sa libro regardless kung sa reliyon anang gituuhan nila mo otoy kamatuuran wala magtanaw unsay tawag ang reliyon kanang gitawag o kanang author ana. Ang point is ang publisher nga ag-iya sa encyclopedia miuyon na kanang maong iya ang i-contribute na dokumento or tawag ining information reliable at the same time factual. Okay.
Last question. Mana ako to. Okay, last question. Karon kay religious man ni ang gihisgutan. Ingon man ka-reliable ang mga information nga gibasa sa imong references. Kay ni amanta sa religious, matudlo ba nimo ang gisulti sa references diha sa bersikulo sa Biblia? Matudlo nimo dili tubag? Okay. Tubag. Remember nga ang Biblia naglatid og mga event nga dili kompleto pero kamaturan. Ang kasaysayan ang naghatag kompleto sa mga panghitabo nga wala nalapit sa tagtukan og tawag ining kamaturan. So buot ipasabot kung historical context ato ang tawag anang tan-awon dato nga na ay mga wala nga naa sa Biblia nagisulti sa kasaysayan. For example, kanang buhat sa mga apostoles kapitulo 2 bersikulo 11 kana 1:15 rather kanang itaas sa lawa wa man gibutang dito Romano Katoliko pero niingon ang kasaysayan na kanang mga tawhana puro na mga Romano Katoliko dili Seventh-day Adventist. Kay ang Seventh-day Adventist gitukod lang sa mga kano sa mag-asawa si Ellen Goldwhite o si James White apil-apil pa si Joseph Page. Okay, daghang salamat brother inyo ulit. Salamat sa imong pag-apil-apil. Tapos padayon na paglaba. Padayon na paglaba di ano, abi pa na isog ka sa inyong balay. Okay? Sige, mayroon din kas debate isog, labandiram din ka sa inyo. Salamat brother, daghang salamat. Okay, mo proceed ta ni brother Junard. Bro Junard, palihog ko sa imong pangutana, mangutana ka kang brother Jerry Laig. Go ahead, bro. Mayong hapon, ako ang pangutana i-address na ko ni Brad Laig. Sige bro, go ahead bro. Akong unang pangutana. Bro, kaya nagluto ba kong piyaya? Magdali. Ako unang pangutana. Unsay kalainan sa claim of fact o sa statement of fact? Spelling, bro. Meaning. Akong but pasagot. Spelling. Ako sa may pasabot ni mo. Kahulugan. Unsay kalainan. Kay kalainan magoy mo unsay kalainan sa statement of fact o claim of fact. Ako pamatuod ana nga kung pamatudan ang claim. Kay kanang claim bisan kinsay maka-claim, bisan Romano Katoliko nag-claim. Nya matud pa ni RJ nga basta mag-claim dili pa na siya makuha na to nga kamatuoran igo pa man nag-claim. Mo na din na unya dili kuno ko kapamatuod pero di kuno kapamatuod ang nag-claim pero ang nagpamatuod doon ang Adventist. Ato pati nood kay nagpamatuod man. Sunod pangutana. Ay na lang tanang papilian na gay baron pa nato na siya sa encyclopedia o sa dictionary. Salamat. Kaduang pangutana. Asa mabasa sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist mooy simbahang Katoliko nga tinuod nga gitukod ni Kristo? Talata sa Biblia. Ato na mapamatudan kay wa man ko magingon nga basahon nako ang akong tema sa Biblia. Dili nato mabasa litra po litra pero mapamatudan siya sumala sa Biblia. Hebrehanon 4:4. Ang Dios may pahulay sa kapitong adlaw, Jis. O ang tao magasunod kaniya magapahulay kauban sa Dios. Mut pasabot kanang kauban sa Dios nga ni pahulay nagbantay si kapito mga Adventist na Hebrehanon 9:28. Mo na diha nga siya gigatukod niya na. Natubag, sunod pangutana. Ikatulo katapos ang pangutana, nakakabay mapakita nga standard reference pareha ni Brad RJ nga si Ellen G. White konektado sa simbahan nga gitukod ni Kristo sa Jerusalem? Wala na bro, kay sumala sa Hebrehanon 11:37
Nakadindiin sila nga sa kabukiran. Wala na mag-record, wala naka-record ang tinuod nga simbahan niya alang panahon na kay gipanglutos. Muna nga nitumaw din ha ang Seventh-day Adventist mo na gitawag og Remnant Church. Mga kaliwat sa Katolik nga original nga nagbanteg sa Sabado. Diyan mong guna na usab ang Katolik sa panahon ni Constantino kapag change na mo na nga na apostasy na sila sa panahon nga nahimo na silang Sunday keepers pero sa tinuod mga Sabbath keepers na sila. Mo na ang kasaysayan yun na mo nga ang Katolik gikan sa panahon ni Jesucristo, panahon sa mga apostol, mo na ang nagtatak og Katolik. Apan na mga Sabbath keepers pag abot lang din gina-change lang kana siya. Pag change ana mo na nga nakaseparate ang nagbantay sa Sabado, mo nang mga Remnant Church. Mo na among kasaysayan og di kamo to anara sa imo. Okay, daghang salamat. Brother Junard, daghang salamat sa imong pag-apil. Bro, kano sa magpa-schedule, bro? PM lang, bro, PM. Okay, daghang salamat. Respeto ko sa opinion ni Brad. Like, salamat, Brad. Then, congrats, salamat. Salamat, bro. Okay, salamat. Matutan ni Peter Pindon, nangutana sa negative. Brother Peter Pindon, adun na kay tulo ka pangutana. Okay, may hapon, no? May hapon. May hapon, bro, RJ. May hapon. Yes. Ako ang pangutana, bro, RJ. Nasayod ka ba nga ang pulong Katolik Universal? Nasayod ka ni Ana, wala? Tubag. Ang akong kasayran na ang pulong Catholic na unang gilitok sa obispo sa Antioquia nga si San Ignacio nagpasabot og makaylapon ni kaylap sa tibuok kalibutan at the same time na ay kahiusahan sa pagtuo. So, kina? Sunod pangutana, kung nasayod ka man di ay. Nasayod ka ba nga ang Seventh-day Adventist nilukop sa tibok kalibutan? Nasayod ka na? Wala. Tubag. Okay. Tubag. Ang Seventh-day Adventist nilukop sa tibuok kalibutan. Yung mga demonyo pa. Nilukop sa tibuok kalibutan, nagsamok-samok sa Katolikong simbahan na tinukod ni Kristo. Wala katang demon ni Pajrila ay ganina ba nga kangit-ngit og ang kahayag. Ang kahayag, ang simbahan Katoliko, kay mo man nagitukod ni Kristo. Ang Katoliko nga naas kangit-ngit katong iya siyawa, mo di pa magsamok-samok simbahan Katoliko, mo lang Seventh-day Adventist. Last question. Sunod pangutana. Ang load, magkadayon. Sunod pangutana. Sige, bro. Okay na? Question. Okay. Sunod pangutana. Sige. Uyon ka naman di ay nga ang Seventh-day Adventist nilukop sa kalibutan. Uyon, nakakaroon na Katoliko ang Seventh-day Adventist. Kaya ang Katoliko universal man. Uyon ka niya na o musupak. Tubag. Isa. Mr. Moderator. Policy of accent na. Bro, tabagal. Policy of accent na. Okay. Nano man ako policy of accent. Nano man. Sige, bro. Kay dilit pa ng kiling-kiling stream. Mabataw ako ang deklaro ako particular. Number 1 na ay Katoliko na nilokop sa tibok kalibutan nanudlo ng bautismo. Na ako isa ko na Katoliko po niya iya siyawa nagsamok-samok anin na bautismo sa ngalan samahan anak o Espiritu Santo mo anak Seventh-day Adventist. Ikatulong pangutana. Okay, daghang salamat, bro. Ikatulo na to, bro. Daghang salamat, sir. Jesus, papa. Bro, bro. Nagihap. Okay, daghang salamat, Peter Pindang. Okay, so matutan ni brother Esteban. Bro Esteban, palihog ko sa imong microphone, basig naka-mute ka.
Bagapon, Brad Pards, o sa Yes. ato igsoon si Brad Laig. Ang akong unang pangutana, ngadto ni Brad Laig mo ni. Nga, yan ko na niya nga ang tinuod nga Katoliko mao ang isli. Ang pangutana ko mao, kinsay ikatudlo nimo Brad Laig nga imong kauban sakop sa SDA Katolik sa tuig 200 AD hangtod sa tuig 700 AD sa Biblia o standard nga referensya. Tumaga ng pangutanahan. Okay, salamat sa imong pangutana. Ako nang tubagon ng imong pangutana. Dili na nato na makitaan tungod sa gitawag og lutos. Bruhanon 11:37, nagadindiin na lang sila. Wala na ma-record. Kay ang 70 Adventist usa kasalin. Kanang inyong nga giangkon nga Katolik, mao na ang kasumpay sa 70 Adventist na usab lang na sa panahon sa pag-change sa mga ni Constantino the Great o sa Iglesia Katolika, pag-change sa Sabado ngadto sa Domingo, mo na nga nasiparit ang 70 Adventist mo na gitawag Remnant Church, mga kaliwat sa babae, apan ang yawa na suko kay kini nagbantay sa sugo sa kinatibukan sa sugo sa Dios. Ang akong tubaga na dili nato dayon makaplagan tungod kay anang panahon na ang iglesia gilutos. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana. Kay giingon manimo nga way record kay gilutos. Ang pangutana kumao tubaga. Giyon sa manimo paghibaw nga gilutos ang SDA Katolik nga wa man di ay kay record nga imong ikapakita. Tubaga ng pangutana. Biblical. Sa Biblia adunay paglutos. Unya gari ka sa history adunay paglutos. Nangay ganig pasaylo Santo Papa. Mo na nga adunay mga paglutos o gatong gilutos mga Sabbath keepers to. Mo na nga sumala sa imong hibalan. Kay gani naa sa gitawag Catechism page 50 dunay pag-usab diha. Sa wala pa na usba 336 AD sa wala pa na usba sa Sabado gina. Kay giusab man sa Iglesia Katolika ang Sabado ngadto sa Domingo, mo na hinungdan niya nausab na ang Sabado ngadto sa Domingo, pero sa wala pa moabot na mga Sabbath keepers sila. Kay ang klaro pagkasulti, Sabbath keepers pala tawag ana sa mga tao, no? Sabbath keepers. Mo na akong ikatubag sa imong pangutana. Salamat sa imong salamat sa imong tubag. Katapusang pangutana mo ni. Miyangkon ka ba nga ang Iglesia SDA o SDA Katolik miyangkon nga way ikapakita nga mga dokumento ug nagpatuo nga mao ang tinuod nga gituko ni Kristo nga gisakyan o gipukod ni Ellen G. White o ni James White? Tubag. Tubagan na ipakita tungod kay naama sa Biblia nga gilutos. Kinsa pa may makasuwat niya na nga na may kantago didto nga sa bukid walang papel na unsa ang pagsuwat ana. Muna nga naay mga record sa uban, naay mga record pero mga Sabbath keepers. Ang Seventh-day Adventist diha na namugna nga ngalan nga ikapitong adlaw nagpaabot Seventh-day Adventist sa panahon ni Ellen G. White. Pero connection kami tungod kay gitawag Remnant Church nagbantay sa mga sugo sa Dios. Pinadiagnosis 19 na suko ang yawa sa mga kaliwat sa babae nga nagbantay sa sugo sa Dios. Salamat sa imong pangutana. Okay, salamat Tigsoong Esteban. Antod sa sunod laing antod sa laing nga pwede ka pong ka musunod o pwede pong ka magpa-schedule kung na kayo dalahon diri sa puro kamaturan.
Dagan kay salamat igsoon. Matutan ni Biblia ang katotohanan na Bro Dan nasin. Ay, Biblia pasulti hunday katotohanan na noon. Bro Dan. May ngapod, sorry. Yes. Sa inyong mga presentation ba, pero Okay. Tubag ni sa Katoliko. Go ahead, Bro Dan. Okay na ko. Kaya mong naunggan, kaya ganahan ko sa imong porma sa imong buhok, kaya kuha nipis na. Bro Dan. Yeah. Kadit lang. Hello. Palihog sa dani mong kamera da ba, kay inggit ko sa imong buhok, kay baga kayo pang ibabaw. Okay bro. Sige bro. Mangutana lang ko kay ingon manggod ako maggunod ang tubag ganihan ni sa Katoliko nga ang Katoliko dili Adventist mao mo na iyang pagkasultigod. So diha lang kada siya sabtan ba niya ang full Adventist. Correction, Mr. Moderator. Wala bang ko resulti na Yes, bless me. Wala ko gisulti nga ang Katoliko dili Adventist. Wala po kayo gisulti nga Adventist Katoliko. Ang akong gisulti na ang simbahan Katolika gitukod ni Kristo. Ang Adventist gitukod sa mga kano dito sa Battle Creek, Michigan. Wala akong gisulti. Okay bro. Sige bro, padahil sa pagpakutana bro. Noted. Magod, abot lang. Siguro nasipiat lang ka, walang nimundong-dungod. Pero ako, klaro man sa akong pagkadungog, nga ningingon ka nga, ang Katoliko, di yun na Adventist. Anak man ka. Una mo lang tanah akong pangutana ba. Pero kaya niingon man ka nga, waday ka na lahi, utrohon yung usbon na ako akong pangutana. Usaba. Ang kanabang tawag nga Seventh-day Adventist unsa may pagkasabot nimo ni ana? Di ko Okay. Tungod sa ilahang pagkadismaya kang William Miller ka nagtagna lagi kay mo to ang First Adventist dili man kamo. Dili man sa Ellen G. White. Troho ng tubag kay una kadunggan. Ayaw kong tawagan kung ako ang tubag. Bro RJ, kadali lang. Nawala imong signal bro RJ dire. Nawala. Dali ka lang imong tubag bro RJ. Nawala. Ano sa primero ba? Okay. Ang akong tubag simple lang. Kanang giingon nga Adventist, ang akong pagsabot based sa mga standard nga references. Number 1 is gitukod lang naglunlong tao. Dili Diyos gatukod ana. Gitukod na sa mga kano dito sa Amerika. Unya gibit-bit lang ang ngalan Seventh-day Adventist ni adtong 1863. Kay before 1863 wa man na sila mailing nga Seventh-day Adventist. Kay si James White Baptist pastor man to, dili man to Seventh-day Adventist. Manang bot-botong giingon ni Brother Laig nga tawag ining nangawala kay wa ni record pas tila na maging record si Alexander the Great nga before kang Kristo. How much more kaptong tawag anang iyan ni Kristo na nagka-record yun na. Pero din ang mamudawat sa mga tawag anang mga records kay para ma-justify ninyo ang inyong pagboto murag uhong ni aptong 1863. Kalma pa ko tanong. Sarap ng iyong bro. Asag panira bro. Huwag ako natiran. Okay. Next question. Yes, Dan. Kedua. Ang ikuhang tubag sa kuha, Brad, nag-ingon ka nga ang nagtukod sa Adventist Ellen G. White. Siguro walang nimo nasabtan akong pangutana kaya akong pangutana ang imong pagsabot sa pulong Seventh-day Adventist wa man ko nangutana kinsay nagtukod. Ang imo bang pagsabot sa pulong Seventh-day Adventist unsay pagsabot nimo ni ana? Okay. Ang akong tubag simple lang po. Dili importante ang akong pagsabot. Naman kay pwede ta maglalis sa akong pagsabot. Kailangan man po na imong pagsabot.
Kung muhatag ako ang pagsabot, posible nga maglalista. Muna musandig ko og mga libro og mga ebidensya, paghatag og prueba nga kanang pundok nga imong gipasakupan, tinukon lang nagkano. Tinukon lang nag-Amerikano ba? May kalabutan ng Kristo. Huna-huna ra na niyo inyuhan ng istorya kanang ingon sila nga salin. O tawag anang remnant. O salin kung sa kuan pagkanon pa na mumho. So dili pwede. So ang ako panguna-una, dili ko muhada ako ang private opinion nanuman kay trabaho namo mga Katoliko ang pagsultis tinuod. Muna ko sandig ni og mga libro, mga ebidensya nga nagtuk-ano tinuod kay para makatuod mo ko sa tinuod nga kanang maong Seventh-day Adventist dili na iyang Kristo oy tinukod na ni Ellen Goldwhite og sa iyang bana. Mag-asawa tag iya ana. Okay, last question. Last question. Sige. Matot mo, ang dili ka makasulti kung unsay na sa imong hunahuna kay ang imong isulti og unsa ray tinuod. So sa ato ka kay Excuse me, Mr. Wa man nimo nasulti. Okay, kadali lang bro. Kadali lang bro. Yes bro, RJ. Akong kuan wa nimo na apsi ang ako ang tawag anang ipamulong ba. Akong gisulti. Ako ang opinion. Ay, kadali bro. Pwede ko kumuhatag sa ako ang opinion, pero naaman sa di ba ayos naamanta sa tawag ng hawanan kapuuran. Mo lang ang ako ang isulti, dili ako ang opinion. Kaya ako ang opinion, posibleng tama, posible pong mali. Manang musandi kong mga libro, musandi kong mga facts, kumbaga, aron tuuhan ako o tuuhan mo. Kaya kung musandi kong libro, na naiko sa tuuhan mo tuo, na-depende sa utok na. Okay, last question. Direct question na lang bro. Direct question na lang. Okay, direct question na lang bro. Direct question. Matod nimo dili ang imong dili ka makasulti kay ang sa unsay pagsabot sa Seventh-day Adventist sa imong kaugalingon kay ang imong isulti ang kanang tinuod. Sa ato pa kay di ka makasulti sa pulong Seventh-day Adventist sa imong kaugalingon kana di na imong ginahuna dili na tinuod kay di nimo masulti. Wa gid mo maapsya nga ko ang bitubag ba. Wa ba ko Sa ba wala man ko nag-ingon nga insulti na gani o karon ang punto nako ako ang opinion. Kaya nga tuwa din is Walagi. Facts man ang tuwa din dili man opinion. Kaya kung opinion adi na lang ta mag-irgo diri. Mag-share lang ta sa opinion ug mauhon. So ang point nako kung unsa akong opinion ako ana, kung unsa ang imong opinion imo ana, ang point ko dinhi is ang facts. Ang tinuod ba ang kamatuoran kay para masabtan nato nga kini atong duha ka managlahing opinion mag-abot ni kamatuoran kung unsay gisulti ni anang maong libro. Dili man pwede mag-create kung ako mag-create kung ang imo pasana o 70 Adventist mingon mo ni Katoliko tinuod buot-buot na inyo lang istorya. Eh ang tinuod usa lang gid ka simbahan Katoliko nga mao ng Romano Katolikong simbahan. Wala mo'y labot na niyo ganina squatter ng Seventh-day Adventist. Okay, daghang salamat Dan Maasin sa imong pag-apil-apil bro. Madayon inyong debate ni Brother Jando karon Pizza Gist tama? Sa 11. Sige. Good luck sa inyong debate. Okay, so kita ta dito pohon. Okay, daghang salamat. So karon moadto ta sa mga nabilin. Bro Jerry, wala naman mobalik si timbangan sa katarungan, mabalance unta to pero dawaton na lang taning tulong nga nabilin nga Katoliko kay basig man lood ni amigo ra binimo ni isa mo nang giulahin ako ni Sister Lord kay amigo ra ba mo ani? Bro Earl, ikaw ang mangutana. Bro Earl. Bintis na sa Lord. Bro Earl. Bintis na bro. Paki-open sa mong camera bro. Okay.
Sige. Madali. Go ahead. Mo tong akong kamera muwa man. Tama na, dili Romano Katoliko. Dawa na bro, kay ang Katolik mo bitang gidaghan nag-claim ni ana sumala sa Encyclopedia Volume 11 tungod kay daghan nag-claim ni ana nga Katolik, pero ang nag-claim po ng mga ubang Katolik wala pa kalokop. Okay lang nakalokop kay Katolik man yun. Pero dili lang may nga relihiyon nga Romano Katoliko kay ang gitukod ni Kristo kan Roman Catholic Church. Mo bitaw daghan nag-claim apil ang Katoliko, Romano Katoliko nag-claim sad. Sunod pangutana. Pero di lang Romano Katoliko. Namembro to sila sa Katolik. Di man to sila Katoliko kay naraman to sila sa usa ka nasod ng pulong Katoliko universal man. Mo na nga namembro lang bisag ako dili. Bisag si Roland Parks di man na Katoliko kay naraman na sa Davao. Namembro lang siya sa Roman Catholic. Oo. Pero taga Davao na siya din sa Katoliko. Di lagi to sila. Membro lang to sila sa Katolik nga gitukod ni Kristo nga gi-claim na sa daghan pati Iglesia Romana Katolika nag-claim Christian kami. Mo na diya nga depende na lang na sa atong doktrina o kinsay mahaom. Kay puros man nag-claim, ang Katoliko nag-claim. Mo na. May mali bro, wala na mo masabti. Kay kanang Roman, di man na pwede. Naay sa mga basahon dire ang Roman Catholic, contradict na siya. Kay di man na pwede ang Roma makatolik. Ang doktrina, ang mga tao, pwede na siya naglukop. Pero di mo na nagpasabot nga ang Roma mo'y Katolik. Ay saan yan, nagtubag pa ko bro. Nagtubag pa ko bro. Mo na nga ang Roman Catholic contradict na siya kay di man na pwede nga ang Roma mo'y mahimong Katoliko. Kay ang Roma usara man na kanasod. Ang mga tao nga na-converter sa mga apostoles ikan sa tibuok kalibutan ginaam man po'y Amerikano ana lisod podog tibuok kalibutan. Sumala sa Pinadiyag City 9 nga ang tanang nasod may maluwas. Mo na nga tanang nasod apil ng Amerika niya na di naman gud pangilabot ni RJ Ellen G. White kay Amerikano. O na kaluoy po di Ellen G. White nga hukman na ni RJ. Witik po gamay ha, witik man na siya gani ha. Okay. Last ito nga pangutana. Okay. Last. Dagang salamat. Isong Earl. So karon mo proceed ta ni Brother Rojan Clyde. Okay, so Bro Rojan.
Okay, may hapon, Sir Laig. Madunggan ko ninyo, sir. Oh, badunggan pero gusto Oh, bro, hinay. palihog ko sa imong naong bro kay para makita na to bakit siya mas gwapo. Ikaw ba o si Stalwart? Bro Rojan. Okay, sir. Dunggan ko, sir. Okay. Kana mas gwapo ni kay Stalwart. Ayaw palungay mong kamera. Go ahead, bro. Go ahead. Okay. Ang una na kong pangutana, sir. Pareha mo bro. ang una na kong pangutana, sir. Di ba ang tema pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist Church mao ang matuod nga simbahang Katoliko. Unya sa referensya nga imuhang nabasa nga sa wala pa ang 11th century na anay naggamit sa termino nga Catholic Church. Matawag ba nga tinuod ang Seventh-day Adventist Church nga simbahang Katoliko nga naa na may unang nagamit sa termino nga simbahang Katoliko? Oh, tinuod na siya kay kanang una. Nagbantay na sila ikapitong adlaw kay diha man na nagsugod ang Domingo panahon ni Constantino. Mga 7th day gyapon ang ilang gibantayan, anak bro. Kaya nagsunod man na sila sa Dios, Hebrewanon 4:4, Hebrewanon 4:10. Nagsunod sila sa Dios. Unang matawag sila 7th day, unya nagpaabot sila sa Ginoo Adventist. Mo nang gipasabot niya, daghan nag-claim niya, anak bro. Apil ang Romano Katoliko, anak. Okay. Sunod pangutana. Iba sa history, ang unang nagamit sa terminong Katoliko mao man si San Ignacio nga taga Antioquia sa iyang sulat ngadto sa mga Kristiyano sa Smyrna. Ang akong pangutana, naabay koneksyon ang Seventh-day Adventist Church nga ang nagtukod si Ellen G. White ngadto kang San Ignacio nga taga Antioquia? Kakonek na sila tungod kay mga Sabbath keepers mangud ang mga kaparian sa una. Diha na nausab Domingo na sa panahon ni Constantino. I-change na siya 336 AD sa Iglesia Katolika. Mo na nga Domingo na sila. Mo na nga kung nagsabado pa ni ang Iglesia Katolika karon Romano, murag na ako dire ba? Oh. Kay mao man na ang koneksyon nga naghupot sa timaan sa Ginoo. Nga giusab man gud na as inusab mo na nga wala gyud ko diha tungod kay naa man gud sa nabilong sa inusab nga Roma sa Katolik. Wala tay usab-usab, diretso na unta. Kay kung diretso pa ni ang Katoliko nga nagbantay sa Sabado, unya naghupot sa mga gidili nga mga pagkaon, mo ang tinuod, bro, ang tinuod lang. Muna nga sa panahon nga nasukwahay na ang iglesia, nahimo na siyang bigao, nagsakay atong nagsakay siya. Muna nga nausab na siya. Sa diyang nausab siya, wala na ko. Nanami sa salin niya iglesia. Sunod pangutana. Okay, sir. Pareha ba ang Sabbath keepers sa first century ug ang Sabbath keepers nga mga Seventh-day Adventist Church? Pareho ra bro kay ang gisunod nila ang Julian calendar ug ang Hebro mao man weekly ra man gyapon. Mo bitaw sa panahon sa Roma ang Saturday sa Roma na siya. Na ako istorya na sa Roma. Unya sa Hebro kay natunong man pong ikapito ang Saturday Sabat. Mo na nga mao ra na sila bisan sa ato dinhi. Oro gina sila kay weekly man ato, dili man nag-ihap ta og kining pizza kundi weekly cycle. Pagabot Domingo, padong na po nagsabado, Domingo na sad ana. Tiktuyok na siya. Okay. Salamat kay daghang salamat Isong Rojan. Karon mo adto ta sa kinalasan, the last man standing, brother Stalwart. Lisod na ba ni mga na Stalwart? Ay hapon bro. Bro, kaon sa bro. Hapon ninyo duha bro, RJ Bro bro. Stalwart.
Ire og bro Roland Parks. Ngapon. Apit tagyo ko malubot ginulat ambot nga gipaulahi ko ani ato ang bawal mangutana basta dili magpakita og naong bro kay Wa nalibang ko, nalibang. Naong kita tagnaong Bro, ay laglisura, bro. Nagkaon siya. Abot ko kalibangon, Salubar ko nimo bro. Ay laglisura, lisura bro. Geo na pautana kay bro. Actually pautanon ako ni silang duha. Una pautana kang bro Jerry. Para di ba? Jerry. Kana. Yangkon man gyud si bro Jerry. Yangkon man gyud si bro Jerry nga Katoliko gyud ang mga iglesia del Septimo dia. Katoliko gyud so gyud kay Katoliko kaya ang pag-angkon. Naman ko gigunitang basahon, ipay na ko ni, basahon nila bro, kining sa pagkon sa Biblia, Eskwela Sabatika, sa page 194, nagingon man sa dili. Dili kita mogawa sa atong dalan aron mumalmal sa mga Katoliko. Ya sa mga Katoliko adunay mga matinud-anon nga mga Kristohanon nga naglakaw sa tanang kahayag nga bidan-an kanila. Ako pangutana, kinsa man ang Katoliko ha bro ang inyong giingon? Kamo ni o ang lahi nga Katoliko ni? Lahi na kay daghan man gud nag-claim bro. Naay Roman Catholic, naay Orthodox, naay Christian Church. Kanang giingon din na Ellen G. White nga dili makmakon sama ninyo mga buutan. Di mo angay makmakon pero katong mga bulasdog mo angay makmakon kay dili ba kuan ba dili friendly debate ba binuang ba estilo ba mo na nga kamo gyapon na bro Katoliko bro naay mga matinud-anon mga buutan ay alam mo kabalaka kay naagi apoy kaluwasan dia bro mo na isulti ni Ellen G. White mo bitaw nga di kay kumumakmak nimo okay ra kung naara ka diya basta matinud-anon lang gid. Salamat bro, di na ko mobalik sa di na ko mobalik sa SDA kay maluwas mo po dahil may Katoliko. Kao na lang kong baboy. Okay ra ka diya bro. Sunod po tana bro Jerry. Okay bro, pero og tan-aw nimo bro nga murag kapiki na. Balik lang ka. Sige bro. Tana, dinhi sa libro ni Pastor Garay, kining ang pagtuon sa propesya ni Daniel. Ako nasayod nga kaila gyud mong Pastor Garay. Sa page 116, mayon sa dinhi. Sumala sa maong propesya ang tanang mga tao musimba sa mapintas nga mananap gawa sa mga tinuod nga nagsunod sa Dios. Sumala sa gipadayag, posible ka kini mahitabo. Ang musimba, mga Buddhist, Islam, Hindus, Protestant o Katolik. Ang pangutana, kinsa man ning Katoliko ha? Kamo man tingali kay nag-ingon man ka nga Katoliko gyud mo. Dili na kami kay Adventista mga author. Si RJ na, si RJ. Okay, dili na ikaw bro, si RJ. Salamat. Kay ang author Adventist man, lisod po na yun. Salamat. Salamat mo. Tana diya kay Brother Chino. Gas, pangutana. Mayong hapon, nakadto man si Brad Archie diri sa una, murag 2017 tingali di as plaza na mahayag na sila bro Archie Plaza sa una diri Jinsan. Botana na ako na kay Brad Archie. Ako pa utana Brad Archie. Kining mga tao nga walay titulo. Kining mga tao nga walay titulo, unya moangkon sa mga yuta nga titulado. Unsa bitawag ana? Katong gilito ko ganina, squatter, parehan niya sa Badista. Ayay. Sige, bro, salamat para to. Bawak man.
Okay, daghang salamat. Advance, bro. Macam ni dia nak kata. Okay, Salamat bro. daghang salamat. Daghang salamat. Bro Roland. Okay, daghang salamat. Bro Roland. Isong. Bro. Yes. Congrats na ko ning duha kay mga amigo man ako ning si Brad Jerry, amigo na ko ning congrats ninyo duha sa debate, way daog, way pilde, ang Ginoo mo'y padaogon nato. Salamat. Mga argumento ray mulusot Okay, daghang sa salamat. daog. Salamat, bro. Sige. Okay, daghang salamat. Tigsong Brother Stalwart ug sa tanang Salamat mga po. nag-apil, no? Daghang kayong salamat. Katong nawahi nga musulod na ay duha ka buok musulod, isa ka Katoliko, si Brother Ronnie Espiritu, bro ba? O si Brother Jerlim, wala na lang ako pasudla kay hapon na, panlawag ko kong baboy. Okay, so daghang kayong salamat sa mga nag-apil-apil, ha? Hantod na lang sa sunod, higayon, apil gapon mo. Pero dito ako once again, muadto na ta sa atong last part. Tanang member sa LCA International, pwede mo muhatag og tema sa kuha para i-disseminate nato sa atong 3A media mga debaters, no? Or kinsa nga mudawat diya nga mga non-Catholics. Okay, so daghang kayong salamat. So mo-proceed ta sa atong final stand. Aduna kini 5 minutos lang. Ang muna muhatagan niya ang atong negative side. Usa ka member o usa ka banggitan nga debatidor sa Lay Catholic Apologists International. Walay lain, Brother RJ Sino. Salamat sa moderator. Isa akong kaatda magikan sa Seventh-day Adventist. So nindot kayo ning debate, ngano man tungod kayo nagpagawas ta sa atong mga nagkadaiya ng mga ebidensya ug mga punto aron pamatud-an ang butang nga gusto natong ipagawas na tinuod. Pero ang napakyas lang akong kaatbang tungod kay siya untang alternatibo na unta niya ang burden of proof, pero wala man gid niya na provide, puro raman claim niya pagkahuman, puro raman tawag anang non sequitur, kanang maghaom-haom sa pagsabot sa Biblia, never nag-present og mga dokumento sa paghatag og prueba nga ang Seventh-day Adventist mo ni ang simbahan Katolikong gitugon ni Kristo. Og ang nindot ng manggod-ani tungod kay admitido karon ang bag-o nga mga Seventh-day Adventist nga ang simbahang Katolika gitugon ni Kristo, ilang sila musugot nga Romano. So mo na ang tawag anang punto, pero kung atong ang tawon, there is only one Catholic Church nag-exist gikan sa 1st century until sa 11th century nga nagbit-bit anang kulungang Catholic Church, maura na ang Romano Katolikong simbahan. As I've said earlier, naningon ko nga pag-abot sa 11th century, daghan naman mga squatter, walang tawag anang daghan na kaya nag-angkon, o saan ni si Brother Jerry Laig. So, ang nahitabo is, ang kamatuoran ng God, dili na ito na pwede itong tumuan. Nalapid na sa kasaysayan, di na ito pwede lubago ng kasaysayan. Basta itong nagingon ganyan ni Migo na to, Jerry Laig, nga tawagan ng wala yung naka-record ng mga dokumento sa kadakong bakat. Nga naman, kay ang 1st, 2nd, o 3rd century Christians, na ay mga Katoliko, na ay mga Kristiyanos at ng pang-ihaw, o na-record na o kinsa ng mga Kristiyanuhan until na nahitabo sa pag-abot ni Constantino. Nga si Constantino wala giusab. Wala giusab si Constantino nga tudlo sa Iglesia Katolika, kundi naghatag siya og religious toleration sa tibuok empire. Mao nga pag-abot ni Emperor Theodosius ni atong 381 to 391 AD, nahimong state religion ang Christianity sa tibuok Roman Empire. So buti pasabot ang claim ni Brother Jerry Laig from Seventh-day Adventist na nawala, wala tawag anang record, o sa kana ka-alibay. Ang alibay, it is a loser's argument. Kung sa tawag anang sa korte pa. Na ay mga libro, nga mga evidence. Man akong challenge ang tawag anang panang mga members sa Seventh-day Adventist. Kanya na mimati sa amo ang tawag ining debate karon. Tanawan ninyo, pasahan ninyo ang tawag anang mga libro sa kasaysayan o kanyang mga libro nga nagtug-an og mga facts. Makita nato nga ang Seventh-day Adventist Church
Number 1, dili gyud na mao ang simbahan Katoliko. Usa na kasekta og pundok nga buak gikan ni William Miller. Ikaduha, kining Seventh-day Adventist Church usa ka pundok nga diin tinukod og kano, dili tinukod og Kristo, dili tinukod nga gikan sa Israel. Ikatulo nga punto, ang Seventh-day Adventist Church naggikan, nagsugod sa Amerika. Wala sa Jerusalem nagsugod, kang Kristo sa Jerusalem nagsugod. O musugod o sa dili ang kaatbang. Kanang tulog ka mga requirements nga mamahimong paghatag o prueba na ang usa ka simbahan iyan ni Kristo, nakapasar ang simbahang Katolika, Romano-Katolikong simbahan niyan. Nganuman, kay dako kaayo ang pagtanaw sa gitawag og mga Kristiyano sa Roma kaniadto. Nganuman, gawas nga mao na ang center of civilization, maupod na ang lingkuranan sa office sa mga pangulo sa gitawag og mga apostol nga mao si San Pedro. So, may na po na sila nga wala man na, sunod, kung tawag anak ko, dibatihan na po na sa gitawag og sa sunod. So, wala mga higala o mga igsuon, makita nato nga niining mo ang debate. Instead, ang affirmative side ang mag-present o mga dagkong mga ebidensya, nahitabok nga napakya sa akong kaatbang. Ano man, number 1, nihatan og putos bulad. Ikaduha, pagkahuman, nagbasa og standard reference, pero ang problema, aron dili sa mapangka, dili niya tawag anang tarungon o tiwasog basa. Pero ganina, gipangitaan ako 11 volume, 11 page. Kinaaman ko adto, volume 11. Gikan sa volume 1 hangtod sa volume 16 na ako sa Encyclopedia Britannica. Volume 11, walay tawag anang kanang sana, walay article dito, walay article dinhi na Roman Catholic Church. Ang Roman Catholic Church naa sa Article 15. Unya ang term Catholic naa sa Article 3. Article 3 or Volume 3. So mga tingala ko sa Volume 11 ni Brad Jerry Laig, kita na ko na maka mo naggipangitaan ako og libro, dili makapakita sa libro ngano man kay kabalo ko nga ang iyang gibit-bit putos bulad. So mo na mga higala og may igsoon pohon og makagdebate. Lesson learned. Okay. So bro, Roland, magpasalamat ko na ko nimo. Yes. Pasalamat ko sa ako tawag ining kaatbang o sa tanang nanimati ni ining maong programa o sa mga supporter pod sa Lay Catholic Apostles International. Ilabi na nga ko ang boss nga tag-iya sa Panadero. Kung naamoy diha ra ba sa Samal bro Roland, bago nag-abri ang amuang branch din ha, pwede nimo tawag anang atuon niya pagkauman. Pwede ka palit o mga lami ang tinapay o mga lami ang tiks. Kaya salamat o maayong hapon o Ecclesiam Servire at Fidel Catholic Defendere. Okay, daghang salamat daghang salamat Sir RJ Sino. Ug mao kato ang final stand sa tong igsuon nga si Sir RJ Sino sa Lay Catholic Apologists International. So karon adto ta sa atong affirmative nga muhatag sa iyang final stand. Usa ka membro sa Seventh-day Adventist Church, usa ka membro sa 3A Media ug usa ka defensor Adventista. Siya ang Brother Jerry Laig. Bro, nakamute ka bro Jerry. Okay, salamat bro. Salamat po RJ nga putos sa buwad. At least di gini siya putos sa buwad kay naaman siya sa computer. Para bro. Napod siya dire sa the Roman Catholic Church is heretical, schismatic, have not renounced their claim to the Catholic city. Puros ni sila na puros nag-claim. Muna nga ang istorya mga kapagla o mga kaigsunan. Ang gilitok sa 33 AD sa history, Catholic Church lang. Kung
sa logika, kung ang Romano Katoliko mao pagyud ang matuod sukad pa sa mga apostoles, nganong i-claim pa man nila? Dili na unta sila mag-claim kay ila naman na. Pero kay ni-claim sila kauban sa mga Christian, kauban sa mga Orthodox, kauban sa mga Protestante, kunya gi-accept mo na nga unsa man ang kasaysayan sa Seventh-day Adventist. Ang kasaysayan sa Seventh-day Adventist gikan sa mga apostoles, kaya ang mga apostoles mo na'y nagtukod og simbahang Katoliko. Unya, padulong na ngadto sa pagpanglutos, diya na nagilutos sa panahon sa Dark Ages. Sa diya na giusab na ni Constantino ang adlaw nga Sabado ngadto sa Domingo. Sa diyan gi-change na doon na siya gitawag og lutos. Sulod sa 1,260 ka mga tuig. Grabe kataas ang Dark Ages. Unya kung imong tanawon ang mga kasaysayan, mga Waldenses na nagpanago-tago sa mga kabukiran, sa mga langob, ang uban gipamatay. Mao na nga kanang Katolik nga nabutang din ha, kasumpay na siya sa Seventh-day Adventist. Kay ang kasumpay sa Romano Katoliko ang inusob naman, Bro RG, no? Muna nga mahigmata budong tata. Kanang inyo karon nga Romano Katoliko, kang Constantino na nga inusob, gi-change na pod. Sa to pa, na wala mo sa original, naa mo sa mga inusob. Kay kung wala pa na usba sa 335 AD, Sabado ang ilang gibantayan, kay 336 AD mo may pag-change sa council. Sa Sumalas Catechism, page 50. Sa diyang giusab, kay kung wala pa na mausab, mao na siya connection sa Seventh-day Adventist. Dili mangguna siya pangalan sa iglesia ng Katolik. O dili na, diya ra na ginganlan gud nga One Holy Catholic. Dili na pangalan ko na siya. Description na siya nga ang iglesia mulukop sa tibuok kalibutan. Mao na nga ang salin mga giigsuonan bisag giluto sila mulukop gihapon sa tibuok kalibutan. Mao nang gipangutanan ni Peter Pindon nga nilukop ba? Kay nilukop matawag gyapon siya Katolik. Pero dili ganang Katolik nga sama ni RJ. Romano Katoliko man na sila. Oh, Katolik gyapon, dili na mo na gi-accept na siya sa encyclopedia, no? Gi-accept na nga kana Katolik, tinuod na siya. Oh, ang ato lang basihan ini nga mahimo gitang matuod jud ari na tas doktrina. Ari na tas doktrina. Kung ganang imong doktrina tinuod ba na, kini akong doktrina tinuod ba ni, kasumpay ba ni sukad pa sa sinugdan. Diha na ta magdaog. Kay kung magisgot tag Katolik, daghan mamuklim niya na. Kita tanan may muklim niya na. Kay labi na nga mulukop sa tibuok kalibutan. Muna nga, mulukop sa tibuok kalibutan, makaklim na po niya na nga Katolik. Kay nilukop naman siya. O, dili na ni mo mapugnan. Kung mulukop na, matawag na nag-universal, sama sa Seventh-day Adventist. Nalukopon na, nalukop na. Muna matawag siya, matod padre sa among presidente. What did President Neil C. Wilson say in 1981 when happened? There is another universal, nagsadyang nilukop na ha, and truly Catholic organization, the Seventh-day Adventist. Adventist Review, March 5, 1981, page 3. Wala akong magtumo-tumo nga kasumpay gini sa gisulti sa among mga pangulo. Wala nga ako-ako ra. Oh. Sumpay nga naman, sila yung naibalo nga nalukop na sa tibuok kalibutan ang Seventh-day Adventist Church. Ano matawag siya nga tinuod nga Katolik kay sadya nga mga apostoles, mga Sabbath keepers, maumang gihapon ang mga Seventh-day Adventist. Kasumpay gihapon siya. Kaya kung dili pa Sabbath keepers, dili siya lutoson. Salamat bro. Okay, dagang salamat brother Jerry Laig sa Seventh-day Adventist Church. Ug mao kato ang iyang final stand mga kahigalaan.
Okay, og dili natapos ang atong debate karong hapuna. Daghang kayong salamat sa inyo. Shout out ko sa akong classmate, si Reverend Father Everhard Kahilog. Historical revision is a crime. I think distorted an historical dateline. Okay, according to Father Kahilog, daghang kayong salamat pad sa imong pagtanaw sa atong debate. Shout out kang brother PJ o kang Jin Hadroke. Okay, so daghan kayo kung i-shout out pero perting daghan na ninyo. Orot atong oras ug wala na po tayo oras. Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw.